Aksyon Katoliko Live. Straight to the point. Oras 51 minutos naman magkalabay ang alaunas kapunon. Natay debate mahitabo may udto dai may hapon sa atong mga suki nato ng mga viewers na debate ron ang atong kapson pamatud-an nga ang tawag ani ang mga larawan no gidili ginas Ginoo. So ato ning tagaan sila pagtaga di aring mga atong defensor Katoliko Brad Carlo Badinas o ano si Brad Carlo bro kasi gasugod na ta bro si Brad Carlo so kadali lang kay ato sa ning isiting ni atong mga kuwan pabuton nato ning mga duha manulod mo ato ang live bro hapuna niya pag-request lang mo para makasud mo pag-request mo para makasud mo anya sa gihapon maayong hapon sa atong mga suki nga mga viewers ha nga kaganina doon natin mga bisita kaganina nanulod. So salamat sa inyong tawag aning ang kuan salamat kayo sa atong mga viewers long hapon na. Anyway, maadadre sila ni Brother Arturo L. Apoya Jr. Watching, samat kayo ninyo. O panood na mo kay aron sugdan na to ni aron sayo ta mahuman nani kay unya manubag pa tatong isyong Valentine's Day. Wa gaba live to sing membros Born Agoy ba. Dios kunoning kuan kasaulogan sa Born Agoy kuan Valentine's Day. So atong i-welcome ni si Brad Iba Kisel sa i-add na to ni. I-accept lang ko para makasud mo. Mayang hapon Brother Giovanni, cellphone repair shop, Brother. Gusto naman ito atong mga sponsor na ito. Pinagana kayo. Wari na ito may ma-shout out. Dugay na kayo sila ni Jubilin Conchada Cuerdo. Kamusta naman? Wala naman tayo chat-chat. Ani, sana. Sa okay, ito pabuton Brad Carlo Badinas kay pwede ta magpasulod og mga viewers on yang mahuman sa inyong debate. Okay, so by the way, no? Nasa Badinas bro, wala pa. Ako na tong dili kaayo maklaro. Unsa dili maklaro bote pasabot sa akin ko sa tanawon do sa monitor og kusog batag tingog ani. Agresibo. Okay man wala man tay kuan. Bro, sulod na bro. Sa sige man miss call ako. Di man. Sige ra panikad bro, kung magsugod na kuno mo, siya may nadugay ani bro. Bro karat mo tingog isa ha, ito sa ningi na Paul mangguna to nitong kuan. Ana. Bro karat mo tingog. Hello sound check. Ana ala siguro. Okay. Ulat-ulaton sa nato ni ang tema dahil nila by the way. Atong basahon sa nilang tema diri ha. Pamatud-an nga ang mga larawan nga naa sa altar Romano Katoliko ay mga Dios sumala sa Biblia. Ni ang ilang tema rong paghisgutan nya ato laning atangan ug unsay resulta anis debate. Kung gipaabot si Brad Carlo Badinas, gichatan ako ni ron gipasahan pag link wa may reply. Sudla ko Brad. Sige, kadali lang dito kapag view sa kuan, Facebook, ayaw sa light, kaya di juga na ko ma-join dire. Sa bring camera. Sige, i-accept para magkuan ta. Makasugod ta sa atos ang tanawon ni dire.
Bro, Carlo Badinas, i-accept lang ko bro kay aron makasugod ta bro. Giad na ti ka bro. Mhm. Temporary. Ah. Kaning pag-request na. Nakasulod ba ni siya atong niaging mga live na to? Okay. Ani sa Yun. dara. So, bro Carlo, mayong hapon. Ang hapon bro. Kaya Oh, pa ano? brother Yasir Kisel, may hapon. May hapon sa Bro Eugene. Sige, ato ning kay kasabot mong magdebatihay, di nato nila ngayon kay murag panikad yung mong duha ni nga madayon yung debatihan ni kay oh, ato ning unhan siguro aron magsugod ta. Aton lang ihatag sa atong afirmatibo ang unang pagampo then closing prayer ani kay Brad Carlo Badinas. Bro, magsugod ang bro. Mayag ko bro. Ampo sa ta bro. Okay. Dahil salamat lang ito nga Yes. sa kagayunan karon nga gihatag ni Bro Eugene Gapo sa debating ito. Tuwa po'y itong banal na espiritu magkabay kanamo sa debating ito para ang kalinaw because pagsugod hantog sa pagkatapos magkabilin gihapon. Salamat. Alyon Yahweh, salamat po. Tanan ay lahat ng ito ibabalik ko sa iyo. Yan. Okay. So salamat kayo sa imuhang opening prayer bro. Sa gihapon atong mga viewers diri ha. Ubay-ubay natong viewers diri maayong hapon ninyo. Asa man giingog di kay maklaro ang tingog. Okay ra siguro. Good afternoon Brad, watching from Cebu City. Okay. Dili kayo maklaro sa okay na siguro ni. Wala na okay na. So di ta maglangay atong basahon ning rules. Ilang pamatud-an by the way ang tema nga ilang isgutanan ron nga katong i-represent itong cellphone. Akong pamatud-an nga ang mga larawan nga naas altar sa Romano Katoliko ay mga Diyos-Diyos sumala sa Biblia. So nagsabot mong duha, okay na mo atong basahon ang rules. Number 1, kinahanglan ang matag speaker o mamumulong dili ta mo kawas sa tema nga gidebatihan. So kung larawan ang atong isgot, never tang mag-isgot rig sabat, baboy o guban pa. Kadua, walay sapaw-sapaw samtang nag-deliver ang speaker sa iyahang topic. So wala ta, bawal ang sapaw aniha. Ya og naay objection sa topic panalitan ni si Brad Carlo Badinas sa iyang topic, pwede magka-object ang pikas. Brad, objection sa moderator ni si man siya. Ana lang. Ikatulo, og naay objection kinahanglan iagi yung moderator. O niya ang moderator mukat sa time niya paminahon ang objection sa pikas o niya kung naay counter objection ang pikas hulaton daan nga mahuman ang yang objection ay ha mo counter objection ana lang na ikaduha mo ang by the way ikatulo mutahod ang matag speaker kinahanglan mo tahod sa moderator kay og dili mo tahod sa moderator isipon yun na siya nga technical ni ining maong debate sa katulong higayon. Next atong rules kung naay gamiton nga Biblia kinahanglan real dili bugos iwasan ang mga gitawag nato og fake nga Biblia og fake nga mga references sa bagay wala mo'y referensya ron kay Biblia ang gisabutan ninyo so never ang referensya nato ma-involve aning trabaho wala tay magamit nga any kind of reference Bible lang gyud. Next, bahin sa kanang gitawag nato og since this is formal debate, ayaw mo pa man personal dako makagulo Brad, upaw maka Brad, makakasabot. Bawal na Kahit mga ad hominem hindi na pwede. O atong likayan kay formal siya, unya online. So likay tas mga yawa ka, bullshit ka, buang ka, di ka kasabot. Di na pwede nato dire magamit kay this is formalan, manang mga malaway nga mga pulong. Dayon, kaniya likayan yod nato nang gitawag nato gadumnim. Next, ang pangutanang kategorikal kinahanglan kategorikal yun mo explain daag ayaw explain ayaw ang oo. Mali na siya. Mooyon ka ba ani oo o dili? So explain ka kung dili, explain mo. Kung mooyon ka oo, explain nimo. Kung nadaan ang
oo o dili aya ang explain. God for 1 minute ay kabalaga kay timean ta mo ana. Kung ang inyong explanation taas-taas naman tay 1 minute kapag tubag. Next, ang pangutana kinahanglan inline sa gisgutan. Pwede ra makapangutana ang matag debater sa bersikulo nga wala niya gigamit pero involved sa topic. Kay na maguyoban nga may Brad, wala man ako nagigamit nga bersikulo, ayaw na lang nagipapangutana pero involved man sa topic, okay ra na. Basta involved man sa topic. Gawas kung dili sa involved sa topic. Ang challenge question na ani dili ni mawala kay matag debate na gini challenge question pero dili ni pinugos sa ubos sa valid nga rason. Kung halimbawa si Brother Carlo Badinas dili sa kahatag og valid nga rason nga ano nga dili niya dawaton ang challenge question nimo, mapugos sa dawat anas challenge question kung wala siya valid reason. Except na siya valid reason, pwede niya accept not accepted. Halimbawa, di ko mo dawat sa imong challenge question Brad kay una na siya mga rason mga balido. Og ang moderator mo tantaw ana pag dili balido ang iyang rason, dili na dayon tas challenge question kay dili valid imong rason. Ana na ha. Sunod ang kining mga mao na akong giingon dokumento nga dili kuha na dokumento nga dili legal dili Biblia nga walay klaro di nato na pwede gamiton. So diha sa pangutana kung naay tubag ang pikas bawal ang side comment. Hulaton daan mahuman ang tubag ayha na mohatag og follow-up question or ug naay objection sa tubag kay wala na mao yagi gyapon sa moderator. Unya likaya na to ni ad hominem og side comment bawal na siya. Para magsugod na ta. Okay na ba mo rules na to? Bro Eugene, naalang ko clarification bro Eugene bo. Bro ba? Bro, naalang ko clarification ba. Pila man ang ato ang limit sa objection? Pila man kabuk limit sa Depende objection? na Brad, depende na kay para nako walay limit ang objection ani kay limitan lang katulo. Kaduha. Depende man guna sa inyong isgutan pero ako lang ang mo control ana kay ako may mo timbang-timbang ana nga mahusay ba ni pinaagis objection o dili kay og mahusay mo declare ako nga proceed to another question ana lang. Sige lang, sige. Oh. So ani ha unsa may inyong gikasabutan pila-pila man ka minuto by the way nalimot ko pila-pila ka minuto inyong gisabutan ani first stand 15 naman, 15. 15 15 Ano, bro. Standard bro, standard. Standard Atong 15 standard ikaduha platform. ang question 15 ani ang ang question sa negative to affirmative pila ka minuto 10 minuto lang. Ulo. Okay. 10 minutos. Yes, nya ikaduha tawag aning mupabarog ang negatibo 15 minutes mangutana na pod si Brad Kisel og 10 minutes. So after ana naapag mo ipabarog ana wala na. Rebatan na. Aribata na largo. Oo. Sige. Para di ta maglangay kay nagkauyon na mong duha. Kunya kabalo ko nga gabi gahapon pa mo gapanikad ani. Yatag na ko ang time ni Brother Iba Kisel magsugod imong oras bro kumutingog ka. Go ahead. Daghang salamat bro Eugene Gapo sa yung paghatag og kayon kanamo ini akong kababayan nga nakaila din ako dahil sa kumburad nyo sa una si Brad Carl Badinas. Kung may hapon sa mga so hindi ko minaw nga alintabay ni hindi batiha karon. Og dili na ko magdugay migsoon ako mamatud-an nga ang darawan sa Romano Katoliko mga ng altar mga Diyos sa bala sa Biblia. Ug matubag sa Pablo may ison sa 2 Corinto 13:8 wala ko'y mayo batok sa kamaturan aron lamang pagdapig nini. So ang kamaturan gayud ang pulong sa Dios may akong pundasyon nini may ison. Binoto nga ni si Brad Carlo ngayon mo ari sa agi sa pundasyon nga akong gipabarog. Unang teksto ko gamit ng teksto Exodus 20 versikulo 4 ug sa Deuteronomy 4 versikulo 15 hangtod 16 wag kang maghimo og ayog himog larawan sama sa dagway sa lalaki ug sa babaye kay matud pa sa Dios wala
walay sa diyan istorya ko nimo sa urip, wala kay nakitang larawan. Baka kayo'y magpakasama at kayo'y gumawa sa inyo ng isang larawang inanyuan na kawangis alinman sa larawang hawig sa lalaki o babae. So klaro og tataw nga dining tekstuha nagsugo ang Diyos sa mga katawan sa Kadali lang, moderator sa time. Moderator's time. Bro Jay, alihog ko kung tingog, Bro Jay, o naba kay tingog, Dre. Kaya basig wala. Hello, sound check. Mic testing. Hello, sound check. Sige, go ahead. Kusog, padayon, bro. Padayon. Okay bro, kape. Salamat bro. Klaro tatabig soon nga ang Diyos nagdili yun sa pagbuhat ng larawan kasamang nagaway sa tao diha sa lawda ibutan ni sa altar. Digi mo sugot ang Diyos na nga maghimo ka na kay para niya gud ang tao tan-aw niya na Diyos-Diyosan. Sa mato pa niya Salmo 105:15 at 17 ang Diyos-Diyosan ng mga bansa ay bilang ito nagaya ng mga tao. So, klaro tataw na kung ba sila, di kasulti, adunay mata, di kita, adunay tunggan, di kadungog, adunay kamot, dili ka buhat, o dunay tiil, dili ka lakaw. Nya naa ba ni sulod sa Iglesia Katolika Romana may so, adunay. Ay kitawag dili diha mga ribulto silang ata nga ilang gibansagan og Maria kuno nga nagkugos og batang gamay, unya naday Nazareno nga ribulto ko mga balaan matod pa nila dagoy sa tao ug dagoy sa babae. So klaro og tatawig soon nga ining puntuha klaro na nga napapatud-an ining matikstuha nga nagdili ang Dios pagbuhat og larawan sa wag dagoy sa lalaki babae kay para niya Dios-Diosan ka. Kanang pag-iingat na ang Dios-Diosan sa mga bansa kapil pag Roma ani. Basta Roma 1:23. Una pang panahon parang sa Roma Ministry. Bato pa sa Roma 1:23 at pinalitan nila ang kaulatian ng Diyos na hindi nasira ng isang katulad ng larawan ng tao na ilang inistan nila day. Hindi yun magsusunod na simba ka kaniya kinahanglan hindi siya mugusugot ganay larawan sa tawag tao o babae kay para niya lagi Diyos-Diyosan ka na tulad karon nas altar sa Iglesia Katolika Romana niya mabasa ko na sa buhat disiti ato pang San Pablo yamang tayo lahi ng Diyos at hindi natin na ang pagka-Diyos ay kahit tulad ng ginto, pilak, bato, inukit sa kabihasnan, sa katalinuhan ng tao. Hindi ko isip mo na bato, na magbato, dagway sa tao, ang pagsinsa sa Diyos. Kaya mato pa ni Yahushua Misaya sa Juan 4:24, kinahanglan mo sa simbahon sa Espiritu o kamaturan. So, klaro din, migsuon nga, ang pagsimba din sa kilang bilika, kinahanglan sa Espiritu o kamaturan. Dili ka, pinasubay sa may punto. Kaya di sa musugot. Matupayas, Deuteronomy 4:15, ingatan mabuti nga ang inyong sarili. At wala kayong nakitang larawan o inaanyo ng araw na nagsalita ako sa inyo sa bola sa apoy. Pero tatay ko lang nakitang larawan daw, sabi ng dakilang milikha. Salini, sabi ni Yahweh, baka kayo'y mga pakasama, sabi niya, at kayo'y gumawa ng anyo ng isang larawang inanyuan na kawangis ng alimang larawan kahawig ng lalaki o babae. Tatang ni suon. Sabi na niya, dugtong pa niya, huwag kang gagawa ng larawan ng inanyuan na kawangis ng tao. So, parang ni suon, nining puntuha, nining kurasa, na matod anak ko nga, laro tataw. Nga Diyos, nagdilig Diyos mga rebulto, larawan, nga nasabay kagwis tao,
nasama karon kanas altar sa Iglesia Katolika Romana. Di siya musugot ana bigsoon. Kay gisugod niya nga ay baka kayo'y magpakasama kani pala magbuhat og larawan na iso. Kani daing magbuhat og larawan makadautan din nimo sumala sa mata sa Dios. Sumala sa mata ni Yahweh. Baka pasama din nimo di. Kay tan-aw niya na Diyosan man gyud. Kay matod pa niya sa Salmo 135 versikulo 15 hangtod 17, ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa ay pila kinto na gaya ng mga sila'y may bibig o dili kasulti. Sila'y naikamot, di kuno kahikap. Sila'y kuno may mata, di kita. Ug sila'y naay tunggan, di kadungo. Naibaba, di kasulti. Naitiil, di kalakaw. Nailog, di kasinghot. Sa pagkasuon. Naaman na sa inyo ang karumbahan. Naaman na sa pagkasuon ninyo. Nasamang ribulto tao, ipagsagan nyo Nasarino, sa ng apostol, mga apostol, ilan na nyo, Maria nga Birhen, nawa kami picture ni anak, ipakita, ikapruiba, na kana mauna sila. Una na nakapakyas ng picture karon nga sa Iglesia Katolika Romana, naniklimplim sa mga balaan daw yan. Mga balaan po na. So di ay, buod din ay gibawa sa dakilang milikha. Yan, tanaw sa dakilang milikha, anak. Diyosan man. Matod pa niya ang mga bansa daw. Yan karon, apil ang Roma, anak. Ang Roma, bansa man. Yan na ba Diyosan ng Roma? Pasas 1:23. At pinagalitan nila ang kalwatian ng Diyos na hindi nasisira. Ang isang tulad ng larawan ng tao na nasisira. Yan na mas ilang sipahan karon. Na may daghang ribulto sa magdagwais lalaki o babae. Napay itong, napay pagkulor. Na diha, na gagmay, na dagpo. Yan tanaw sa Diyos. Diyosan man yun. Matutpas Diyos, uno ka kita. Na mata di kita. Na ilong, di kasi na dunggan, di kadungog. Claro, tato may suot na aning tekstuha nga akong ipabarog karon. Pila na ka oras, Joyet? Pila na ka oras? Nakay 5 minutes na bilin. Okay. Klaro tata may suot nga sa teksto nga akong ipabarog karon. Napamatod anak ko nga naas altar sa Iglesia Katolika Romana karon Diyos-Diyosan lumala sa Biblia. Kaya balikan mo Salmo dito versikulo 15 hangtod sa 17. Ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa, apil ang Roma ni mga bansa tan. Yan na ba'y teksto nga Roma? Na. Kanina ako nang ibig-balik sa tulunan ni. Yung mato pa sa buhat may suon, buhat the city by living, yamang tayo lahi ng Diyos at hindi natin isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, pilak, bato na inukit ng kabihasnan, ng talinuhan ng tao. Tatabison, kaya ako mismo nasayo ko kadiya sa ribulto ng ilang tuwan na kuya amigo may kimukulit anak. Sa unang panahon may suod, yan ang panahon ng may salita nga tawad sa Diyos. Nasipyat at di mo anak. Pero kung sa ikingon sa 30, ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas ng Diyos. Katapuat ngayon, pinag-utos niya ng tao na magsisisi bilang lahat ng dako. Sa unang panahon diyan, giiyunan na kumusta tumutuwa sa alam sa katawan no panahon. Yan ang ipabuan sa ito nga luyok buwan ng mga ribulto ha. Pareha na sa hari di suot-suot. What po? Nga ribultos bitin. Dito na nagsimbang mga tao. Unang iputol-putol. Pati yung arkas kasabutan. Patupad si Jeremiah. So, ipahunong na. Hindi na pwede maghimot. Jeremiah 3:9. Una nga, pakyas ang atong kaatbang kay mo na gamiton silang argumento nga lagi nagpabuhat og larawan ang nakilamelika sa sabag dagway rubin.
Unya, wala na pisgutin. Giputol-putol ang itik, putol-putol. Paglumpag sa templo sa Jerusalem, apil ang kabantipan, wala. Napaisgutan, bato ba Jeremiah 3:16. Di ka maghimo sa maniana. Di ka magunahon. Narabi ko Jen. Kuan, 4 minutes na bilhin mo. 4 minutes. Okay. Larog tataw mixoon nga sumala sa teksto nga akong paparog. Na paparog ng kultura ang akong tema. Sumala sa Biblia. Nga ang Diyos-Diyosan sa Iglesia Katolika Romana nga nasulod silang akta. Karibulto, Diyos-Diyosan sumala sa Biblia. Sumala sa teksto sa Deuteronomio 5:15, Exodus 20:4, Salmos 20:20, Roma 1:23, sa gawa 20:20, etos 30. Laraw tataw mix nga akong napapatutan nga ang ribulto nga naas Romano Katoliko nga silang altar, Diyos-Diyosan. Last 3 minutes. 3 minutes. Yeah. Ako lang ihatag, ako lang unuan bro. Kata ni mo imong time. Oh. Yan ang i-wave, bro. Yan ang i-wave. Iwib na niya. Okay, salamat kayo, brother Yasha Kisel sa imong pabarog sa good for 15 minutes although wala man tumahuman kay ang giwave. Cutting out signal bro. Unsa pa nigingon ni brother GQ Aiktin. Brother Wilbur de la Calzada, kaugalingong interpretasyon. God bless you, bro. Carlo Badinas, gikan ni brother Alvin Bahan. Good luck, Catholic Independent. God bless. Salamat gikan ni Geraldo Soson Morales. MJ Kaligid, kaigit na pod ning usa ni. Wala man kaigit ni unya inig cross examine ba. Sige, dalan ta mamasa anig mga kwan. Matod pa ni Brian Yaha, kabuang jud gubag ang mga pangutana nimo pastor. Kabuang jud gubag sa pagtubag sa mga pangutana nimo pastor. Okay, atong yatag ni brother Carlo Badinas alang sa pulo ka minutong pangutana unya tawag aning 1 minute ang tubag. Bro, magsugod din mo oras. Go ahead. Okay, ready? Ready na ka, Brad Kisil? Ready na ka? Hindi na bro. Hindi na dong. Larga dong. Okay. Okay, ang imong tema, Brad Kisil, matud-an nimo nga ang larawan sa Katoliko, Diyos, mo na imong tema sumala sa Biblia. Imong gigamit ang Exodo 24:5. No, premise niya, imo man gyud gamit og imong gibasa. Pangutana, sumala sa mabasa, unsa may gibawal sa Ginoo? Larawan sa idols o larawan sa mga santos? Sumala sa mabasa, tubag. But mag-santos bro. Saan ni bro? Wala mo kung parang santos. Eugene. Moderator. Objection, Mr. Moderator, objection. Unsa may objection? Ako bro, ako yung taon na. Mr. Moderator, iya man kung gigamit ang Exodo. Sige. Sa kadalang Brad Carlo, kadalang. Nakauna si Brad Iba Kisel og objection. Unsay objection nimo bro? Yan topic na ako bro, ang ribulto ang ribulto nga sa altar sa Katoliko, Diyos-Diyosan. Ya karon kay gamit kong Exodus 24, ningon man sa nga pangutana unsa may ribulto o santos. Medyo layo na sa tema. Kung na tabi og santos ani. Counter objection, Mr. Moderator, counter. Unsa may counter objection nimo? Mr. Moderator, iya man kuning gigamit ang TikTok, unya iya man gipahid sa mga Maria, iya man gipahid sa mga santos, Mr. Moderator, mo na nga dapat tubagon niya Mr. Moderator kay dili nila yo estima iyahan ning teksto. No, iyahan man ning teksto, unya iya man gipahid sa mga larawan ni Maria. Mga santos mo ni ang pangutana Mr. Moderator dapat iya ning tubagon. Kay imo man ning gigamit Brad Kisel ang Exodo 24:5 nga ayaw paghimog larawan. Ang akong pangutana sumala sa mabasa sa Exodo 20 unsa may gibawal sa Ginoo.
larawan sa idols o larawan sa mga santos? Tubag. Ako rin ito bago, Roger, para mahuman ni siya. Eh, Sige, suma- tubaga lang ha, wala sa mga tubaga lang. Santos ko, di masubek Santos. Hmm. Di man eh, bro, sabi no, di man eh, bro, Jad, bro, Badinas, nga akong text mo kami, taghan. Di man eh, ha? Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection, Asa, Mr. Moderator. Unsa may objection Wala nimo? mutubag sa kategorikal. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, wala mutubag sa kategorikal. So, Ang ani akong lang. pangutana, Mr. Oh. Moderator, Moderator's time sa taha. Oo. Oh, bro. Gahiskot manggug ka ganina og larawan sa mga santos, larawan ni Mother Mary. So, in line sa topic yang pangutana, i-question ka ni Brad Carlo Badinas kung kanibang mga santos nga nas Katoliko, mga larawan ana, mao ba gini Diyos ba ni? So, palihog lang kong tubag, bro. Moderator. Kung Diyos ba ni o dili. Moderator, mao ni akong pangutana, Mr. Moderator. Mr. Moderator, mao ni akong pangutana. Dapat iyan into bagon. Sa Exodo 20, 4:5, iya man guning gigamit, Mr. Moderator. Exodo 24:5. Ang pangutana nako, Brad Kisel, tubaga. Sumala sa mabasa sa Exodo 24:5 unsa may gibawal sa Ginoo, larawan sa Kadali lang, bro. idols, Ikat sa o ganapa ko larawan sa bro, kadali lang ha. Sa balik ko dayon. Nawala ka sa topic, Brad. Dili ni, wa na topic, Brad. Oy, dili ni mo wa ka topic kay imo man ni teksto. Wa na ni Wala topic imong teksto, nga naa man ni sa imong teksto. Way mabasa dia nga ni Santos, way mabasa dia. Ako na objection to. So sa ato pa niya, imo ra din gipahit sa Katoliko. Okay, Sige, balik. Otro sabi sa toy kan. Counter objection, bro. Mr. Moderator. Unsa may counter objection nimo? Ang iya punta na wala texto nga napay Mr. wala ka Santos dia. Medyo Objection, objection. Sa kadali lang, bro. Umanon sila Pinat ko, bro. ato ning objection ni Brad Casel. Unsa may objection nimo? Pinat ko, bro, nga mo base sa mo dito sa estima nako nga ang tutuda na nga samag dagwes larawas babae lalaki. Kani gigamit na isod nga pangutana, wa ko mi-mention dag Santos pa. Ang gigamit ko na nga ayo pag imog larawan. Sa to pa nga tong kat medyo nilihis na. Ba ako na Santa Maga niya, bro. Base sa topic sa teksto nga ipabarog ayaw lihay. Unsa counter objection nimo, bro? Counter objection. Mr. Moderator, counter objection. Kaya nga akong kaatbang Mr. Moderator, mulihay. Iyaha man yung teksto, Exodo 20, 4:5, iyan yung gipahit nga doon ni Mama Mary. Pahit ni niya sa mga santos. Mo na nangutana ko niya, dapat tubago ni niya, kay iyaha man yung gigamit. Isura ning tawhana, ato ganing gisundan sa iyang teksto, mubalibad man. Mo na, Mr. Moderator, dapat ikatubag niya ang pangutana. Pangutana. Dara, pangutana. Imo man yung gigamit ang Exodo 24:5 ang pangutana. Sumala sa mabasa sa Exodo 25, unsay gidili sa Ginoo, larawan sa idols o larawan sa mga santos? Tubag. Counter objection, bro. Sa Agoy. objection. Bro. Tubagon mo ka estima. Pero Jen, wala gi kay mabasa. Dili. Wala. Isa kadala lang, bro. Kadala lang ha. Kaya ako ni tibang-tibangon ron. Sige, bro, Kesel, unsa imong objection? Iya mo kung dagdagan ang teksto, bro. Dagdagan yung teksto sa Santo. Wala. Kung sa Exodo 24, murag dili sa tong katbang. Pero bisan pa tubagon ko lang ni para matagbaw. Para matagbaw, bro, para mahuman ni siya. Yan ha, moderator's time sa taha. Kaya ganina, ang inyong yung specific nga topic magod ga inyong gihisgutan, i-probe nimo nga kanang ni ang mga larawan sa Romano Katoliko nga naa diyas mga altar, mga Dios. Oo. So the fact nga nigamit ka og bersikulo sa Biblia, imo manggon gimension apil ang mga dagway ni Santa Maria, mga santos langit. Imo man tong gimension to nimo ganina, di ba? So gi-question kang Brad Carlo Badinas, kana bang Exodo kapitulo 23 nga tug 5 apil ba diha ang larawan sa mga santos kay kung wala nimo gimension ang tawag aning mga santos diha ganina, so posibilidad nga dili na madawat ang objection ni pangutanan Brad Carlo Badinas ganina. For the fact na niingon ka nga na mga santos apil si Santa Maria Diyos na yung mga mata di makakita di ba ano ba. So
Apil ba na siya sa gitawag og Dios ang iyang pangutana? Ipalihog sa kog tubag ana. Okay, sige, tumagal na ko bro. Ah. Okay, ito balik. Si Ma'am Balik Static siya. pangutana. Bro, ako lang Balik. tumagal lang. Ah, Sige, wala sige, ko si Mang. Objection, Mr. Moderator. Objection, Ah, Mr. oo, Moderator. oo, Wala sa- ko mo si Mang Static. Iyahan Ah, ni sige, teksto. oh. Dapat iyan ito. Sige bro, sige bro, Ah, sige bro. Go ahead, Balik. go ahead. Tubaga lang. Okay. Okay, Di ba, balik pangutana ha. Oh, 1 minute. Balik pangutana. Sige, sige. Exodo imong gigamit ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 4 ngadto 5. Imo man gyud ning gipahit mga santos, mamamire. Ang pangutana mao ni, sumala sa mabasa diha, unsay gibawal sa Ginoo? Larawan sa idols o larawan sa mga santos? Sumala anang mabasa. Tubag. Okay. Sumala sa bahayag na ko bro kanina, ang gibawal gyud diha sa Exodus 20 nya Deuteronomy 4:15 sa maglarawan sa dagwes babae. Wa ko'y pagkalam ni imong santos. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection, Mr. Ah, Moderator. ponsay objection, Mr. objection. Moderator, objection. Mr. Moderator, objection. Mm, Mr. sige, Moderator, dapat mo direct siya tubag sa kategorikal. Bro, I-direct niya tubag ano yan, moderator's time sa ta. Moderator's time sa ta. Bro, naman tay role nga categorical, must be answered categorically. Ay ha ka mo explain. Ang iyang pangutana, unsa ba yung gidili diya? Larawan sa mga idols o larawan sa mga santos? Mga balaan. So, Oh, explain direct, ka daan mo, direct, tubag kag larawan sa idols, brad, ang gidili da, o explain ka. Or, og mo ingon nimo nga, larawan sa mga santos o balaan, explain ka. Ana lang, para madali ta. Ang gipasabot. Okay, balik pangutana. Sige, sige. Balik pangutana. Isudyo sa imong kalimpatakan, Brad Kisel. Ang akong pangutana mao ni, Sure. imo man ning gigamit ang Exodo 24:5 pamanggani ng gibasa, di ba? Ang pangutana mao ni, sumala ka mabasa diha sa Exodo 20. Unsay gibawal sa Ginoo? Idols, larawan sa mga santos, sumala sa mabasa. Tubag. Diyos-Diyosan bro. Gusto topic bro. Diyos-Diyosan ang ipasabot niya sa Exodus 20. Okay. Salamat. Sumala sa Deuteronomy 4 bersikulo 15. Okay, moderator's time sa ta, moderator's time. Lamat. Bro J, gitubag Ha? na niya bro J ha. Nga Diyos-Diyosan ang gidili. Nitubag sa categorical. Suno, sige padayon bro. Okay. Salamat bro, lamat. Padayon sa imong tubag, Brad. Iba kay iba Brad Kisel kay napa kay 34 seconds. Sige. Laro tataro ka Diyos-Diyosan sa pagdagwais lalaki babae. Tumala sa Deuteronomy 15 katus 16 sa Salmos 115 katus 17 nga tanaw sa Dios niya ng mga larawan nga ibulto Diyos-Diyosan. Manaka. Sige. Palagutan na. Kung mutubag na bro, kung mutubag gani ka bro, kung mahuman nagi kaing na bro nga sunod pangutana. Sige, Okay, sunod pangutana. Okay. Okay, salamat sa Okay, salamat sa pag-angkon, Brad Kisel. Ayaw, wala sa ni mga side comment ha. Kunya sa lagi. Oh. Sige. Comment. Okay. Oh, next Okay, question, sunod next question. pangutana. Kay imo namang giangkon, kay imo Okay. Next question. Kay imo namang giangkon nga ang masa di ay sa Exodo 20, mga Diyos. Karon ang pangutana kay mga Diyos mga Diyos man. So mooyon ka nga wa gyud ay mabasa diha nga nagduglarawan santos. Tubag, yes or no? Ang topic mo way Santos bro, wako mag-iwag. Mr. J. Objection, Mr. Objection, Moderator. Objection, Ah, Mr. punsa Moderator. objection. Objection, Objection. Mr. Moderator. Ako nakauna, Mr. Moderator. Dara, Mr. Moderator, ang akong pangutana kategorikal. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, ipatubag niya kay kategorikal man eh. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, maoni kay iya namang giangkon nga walay mabasa. Iya namang giangkon nga Diyos jud di ay ang mabasa. Karon kay Diyos man di ay. Salamat imong pagangkon. Ang pangutana mao na ni. Oyon ka na ron. Nga wa jud di ay mabasa diha nga nagbawal ang Ginoo awan sa mga santos. Oyon ka ana ron. O yes or no. Tubag. Objection. Tisa. Kadali lang ha. Na may objection si Brad Carlo Badinas. Sa bro. Naka time post ta. Na may objection. Unsa may ika-counter objection nimo Brad iba?
di ba? Bad Kisil. Mubay sa estima bro, kay wadyo ko mag-topic ng Santos bro. Wadyo ko mong ang word ng Santos. Kay magpalingon ko niya kung ako nang mention ng Santos. Medyo sunod na topic yun. Imo ba yung Ang topic bro, itong topic ha. At review ha. Akong pamatud-an nga ang Revolto sa Romano Katoliko, Diyos-Diyosan sumas Biblia, abot ko mag-Santos. Imo na sunod. Sa gamito sa negative side, ay nag-imitas pangutana, ginamadawat. Mo lagi, Diyan, imo mga moderator's time. di ba? Ikaw may Moderator's time ginagamit sa ang TikTok. ta. O kadali ha. Kung wala na sa inyo ha, about ani mga Santos, nganong gimension man na nimo ganina sa imong pabarog? Wala, di man din na referado dia. So the fact nga ni-mention ka ana, so may katungod ang ato ang negatibo pag question anang mga Santos nga imong gimension kung kana bang mga Santos nga imong gimension dia apil ba na ni ining gidili. So ang deklarasyon nimo ganina wala idols ra ang gidili. So ang question mao ni, muoyon na ba karon nga kining mga Santos sa mga balaan wala ba gid ni say labot anang mga idols nga gidili? Muoyon kani o dili? Kana lang. Ay kaya, ito bro. May po tayo lagi iba sistema. Huwag mo ba sistema? Good. Ago. Moderator's time ha. Moderator's time. Nakabase ta sistema ani bro. Nakabase ta kay the fact na i-mention nimo ning ni ang mga Santos, si Madirmire, highlight pa kay na si imuhang baba tis Madirmire. So imo na siyang i-clarify karon. Kay nanguta naman siya. Idols man di ay ang gidili diha ingon ka. O kani ba ang mga imahe sa mga Santos, mga Revolto? Muuyon ka na karon nga dili di ay ni mao ang gidili diha sumala sa Exodo 20. Muuyon ka ni o dili? Okay, kanang Revolto bro. Balik Oh, ako. tabag na. bro, tabag bro. Balik pangutan ha. Ayaw pag-ingon was topic. Oh, sige. Ayaw pag-ingon was topic. Imo hara ba ding teksto gi-support sa imong tema, di ba? Ika may nigamit ani. Karon pangutana. Okay. Oh, kay imo maning gigamit ang teksto suporta sa imong tema. Oh, kay imo namang giangkon na karon nga Dios jud ay ang gibawal. Karon kay Dios man di ang gibawal. Pangutana mauni. Mooyon ka na ron nga wag yun ay magbawal ang Ginoo sa mga Santos. Oyon ka na ron o di ka mooyon, yes or no? Ito ba, kategorikal? Wala mo kung mayagan na bro nga wala ko bawal ang Diyos mga Santos. Objection, Mr. Moderator. Ang Objection, kategorikal. Sa objection. Wala ko mingon bro. Mr. Moderator, usap na kung katbang Mr. Moderator. Mr. Moderator, usap na kung katbang, di man ni mutubag sa kategorikal. Di. Hindi Tubagal lang kategorikal bro. Naman tay rules. Tubagal lang kategorikal kung oo imuhang tubag. balik. I-explain na sa. Ikaw na bahala mo explain na good for 1 minute. Sige, go ahead. Okay, tubagon ta ka bro. Okay. Sumala Okay. sa topic nga akong ibabarog sa mga Yes teksto. or no, bro? Bro. Yes or no, bro? Yes or no sa bro? Ay sa pamahayag lagi. Ay sa explain yes or no sa Santos ninyo. Revolto. Moderator, objection. Revolto. Sige, sa may objection. Mr. Moderator. Usap na Sa, ani bro, palihog ko, Brad Carlo Badinas, palihog ko sa imong pangutana, balik. Balik ko na ako, Mr. Moderator. Sa ginatagbalik-balik, ani ba? Dili nyo siya mutubag kategorikal. Ang pangutana, balik. Ha? Imo namang giangkon karon Brad Kisel, nga ang gibawal des Ginoo Diyos. Karon ang pangutana kay Diyos man di gibawal sa Ginoo. Dara pangutana. Mooyon ka na ron. Wag jud di magbawal ang Ginoo larawan sa mga santos kay matud pa nimo Diyos man di ang gibawal. Mooyon ka na deron nga wag jud di magbawal ang mga larawas sa santos. Oyon o mosopak? Yes or no? Tubag. Okay, sige, moderator's time sa bro. Okay. Ang kategorikal ha, timana na to. Muuyon ka ba o dili? Okay bro. Isang was topic tubago na to ni. Marito ba bro? Tubag. Kanang imong Santos bro. Kung gisa ng Santos sa Yes or no? Ay, Yes sa bro, kadali lang. Unya na explain bro. Unya na explain. Ayan sa lagi. Tubaga sa uyon Yes o or dili? no? Ano lang? Tubaga lang sa uyon. Explain. Uyon ko bro. Yes or no? Uyon. Uyon ko. Uyon daw, bro, Okay. Carlo. Zakad lang ha. Uyon siya bro, Carlo. Tubaga sa uyon. Uyon bro. Salamat.
Explain ako ha. Uyon ko nga wa sa magbawal, wa sa magsugo pod na magpahimo larawan sa mga santos. Pero ang akong gipabuhat ang akong gipabarog diri ang inyong ribulto nga puro Diyos-Diyosan sumaras Biblia. Sa magdagway sa mas dagway lalaki ug babae, gaginganan ninyo og Maria ug Jesucristo. Oo. Problema yung santos, ninyo magpaparong ng santos bro. Man iyon, base sa tima. Ay kung buyag na yung tima. Wala na ka sa tima, Brad. Oo. Ang topic na ito, sumalas Biblia, nga ang repultos Iglesia Katolika Romana, Diyos-Diyosan. Sa magdagway sa tao o babae. Huwag niyo kumay ng santos. Kuna nga, natubag ang pangutana. Okay. Okay, 16 sunod seconds na pangutana. nabili nimo, bro. 16 seconds iyang giwave natubag ang pangutana, nag-explain siya. Sige bro, Carlo, padayon, go ahead. Okay, salamat kay ni Uyo naman di ka nga uyon ka nga way mabasa nga nagbawal ang Ginoo og larawan sa santos. Sige, sunod pangutana. Di ba imo ning gigamit ang Deuteronomio? Imo ning gigamit ang Deuteronomio 4:15-16, di ba ikaw ni gagamit? Karon akong basahon na premise ni. Premise ni. Nag-ingon din huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin na anumang ninalang nasa langit na sa lupa. Utana, sumala din sa akong gibasa. Unsay gibawal sa Ginoo, Diyos sang imahin o larawan sa mga santos. Sumala ni basa. Tubag. Usa bro, na. Deuteronomio. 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 Oh. Bro Jay, Imong bro Jay, gigamit ala. ba? Sa Deuteronomio. Kadalang. Unsa nga bersikulo imong gigamit bro Jay? Nang utanas Brad si Brad Kisil. Adarang. Deuteronomio, yang gigamit Deuteronomio 4 man to. 16 ngadto sa Deuteronomio 4:15-16. Oo. Akong gibasa Mr. Moderator Deuteronomio 5:8. Sumpay ni sa iyang gibasa. Sumpay ni sa iyang gibasa Mr. Moderator. Ang pangutana mao ni, akong basahon na premise ni. Nag-ingon din huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin na anumang ninalang nasa langit na sa lupa. Ang pangutana mao ni. Sumala din sa akong gibasa Brad Kisel. Unsa may gidili sa Ginoo, Diyos-Diyosang imahin o larawan sa mga santos. Sumala aning mabasa. Tubag. ang gibawal niya bro sumala sa Deuteronomio 4:15-16 larawan sa dagway sa tao nga babae ug lalaki. Kay iwan ko mo kami Objection, Mr. Moderator. Objection. Sa may objection. Mr. Moderator, kini akong gibasa ba? Dapat iyan ning ipatubag. Sumala ni akong gibasa ba? Sumala ni ning akong gibasa, nag-ingon din sa Deuteronomio 5:8, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Ang pangutana, sumala aning akong gibasa. Unsay gibawal sa Ginoo, larawan sa Diyos-Diyos o larawan sa mga santos? Sumala ani akong gibasa. Okay. Tubag. Moderator's time. Bro, palihog kong tubag ani categorical. Unsa ba? Although kani nga teksto wala man ni nimo gigamit kay ganina pero inline man sa ato ang topic. Unsa ba gibawal dia ang Diyos-Diyos o ang larawan sa mga santos o mga balaan? Unsa man? Anang duha? balik tubag naman na ganina bro. Una yung unang pangutana niya. Wala na mo matubag. Wala matubag. Objection, Mr. Moderator. Ipatubag, Mr. Moderator. Di siya Bro, ano ya? Kanina nangutana ka anak di ba? Nangutana ka ganina anak kay Iba Kisel. Pero lahi nga bersikulo to imong gi pa-confirm niya katong Exodo. So naingon siya nga wa Diyos ang gidili adto. So karon lahi na pod nga bersikulo yang ipa-confirm sa imo. Kana nga bersikulo, kana nga verse sa kuan, unsa ba jud gidili anang verse sa? Kana lang sa. Lahi man to ganina. Tubagon ka, wa ko mo gamit ana ang gamit. Mr. Moderator. Sumpay man sa teksto gigamit. Okay bro, wa jud ko mo gamit ana. Iya siya ka basa na ang gigamit og kaniya ang Deuteronomio 4:15-16, Exodus 24, Salmo 5:15 o Roma 3:23. Dapat ipasukat yung pangutan sa pundasyon. Wa man siya tumong sa topic good. Luwag ba kay So, ustumog sa topic. The fact naman tayo role ganina nga inyong giuyunan. The fact nga ni gamit siya og bersikulo nga wala nimo gamita pero inline sa topic wala na siya problema. Unless except kung gigamit niya ang teksto nga
Bro, nadiri Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, napahulay mo si kapito. That's another version, dili na tam dawat ana. Although sige, hindi man na kon. Sige, bro. Okay, sige bro, padayon. Wide. Nakay nabilin nga 3 minutes na lang. Balik mo tayo dong. Balik dong. Okay. Balik pangutana kol. Kay matod pa nimo kol. Jus man mo man ni nasa imong tima, jus karon. Sa Deuteronomio 5:8, akong basahon premise ni. Huwag kang gagawa ng jus-jusang imahin ng anumang ninalang nasa langit na sa lupa. Ang pangutana mauni. Sumala ni sa akong gibasa nga sitas. Unsay gibawal sa larawan sa mga Dios o larawan sa mga santos. Tubag, Okay. sumalas mabasa. Tubag bro, larawan sa Diyos. Ya, i-correct na tong teksto na ko. Okay, salamat. I-correct tong Bro, teksto. ayos kag side comment bro kay nagtubag pas iba Brad Kisil iba namin noon. Na ayos kag side comment unya na ha. Mo manon sa nato yang tubag sige go ahead. Okay, dito tubag dong. Diyos-Diyosan dong kay matut pa sa Deuteronomio 4:15 kay sumpay ta na siya. Kanang larawan gingon dia. Larawas dagwas subay lalaki. Yan tanaw sa Dios anak bro sa pala sa Salmo 105:15 antos di city Diyos-Diyosan mong yun. So sa pa ni ligar. Muna klaro og tataw ang gibawal gis dakilang Amerika kanang sagwag sa magdagway babae lalaki nga riboto nga gitawag nga Diyos-Diyosan. Natubag ang pangutana Brad. Bradong. Next question. Okay, salamat sa pag-angkon nga Diyos-Diyosan di ay. Tatay, Sunod bro Jay, pangutana. 2 ka minuto na lang imong nabilin ha. Sige go ahead. Okay, salamat Mr. Moderator. Sunod pangutana. Sa Roma kapitulo 1 bersikulo 23. Imo ni gigamit. Roma 1:23. Ayaw pa diha imo ni gigamit. Ang pangutana mao ni. Diha sa Roma 1:23. Naabay mabasa diha litra por litra nga ang larawan sa mga santos Diyos do na o wala litra por litra diha Okay bro. sa imong teksto. Do na o wala. Tubag. Ang topic na to bro, wa di lagi Santos lagi, Ribulto. Di ba ni Jud? Nawan po ang topic. Objection, Mr. Moderator, objection. Unsa may objection? Objection. Go ahead. Dapat sa negative na lang imong gawin. Oo. Mr. Moderator, iyan ni gigamit ang teksto. Ako lang siyang gisundan. No, may pangwa ka mo gamit ang teksto ha. Hadlok man di kay pangutan-on ani. Ang panguna Mr. Moderator Asa ipatupag. kadalang. Kadali lang, relax lang. Mr. Moderator, no, Mr. Moderator, iya maning teksto mo na ako siyang gisundan Mr. Moderator. Ipatubag Mr. Moderator ang akong pangutana. Sa Roma 1:23. Roma 1:23 imo man gigamit ang pangutana. Sa Roma 1:23. Do na kabay mabasa diha litra por litra nga ang larawan sa mga santos Diyos. Do na o wala? Tubag. Okay, tubag. Tubag bro. Bako, counter objection bro, counter objection bro. Counter objection. Sige, counter kay naka-time post ta. Okay bro. Ito. Tubag ko no nya counter. Oh, tubag ni pro counter. Pwede na siya. Ito bro. Dili. Lahi na Mr. Moderator. Bro, ayaw sa side comment kay objection pas Brad Kisil. Sa kadali lang. Umanon sa nato ni objection ni iba Brad Kisil. Sa may imong counter objection. Ano mo ko siya Mr. Moderator? Tubag. Asa bro Jay, unya na bro Jay. Kay ato sa paminahon ning counter objection ni Kuan. Unsa may imong counter objection bro? Ito bro. Di ba ni bro, ang nakasulat sa Roma, basaw na ko, ang nakasulat sa Roma 1:23, at pinalitan nila ang kulatian ng Diyos nang hindi nasisira. Na isang katulad ng larawan ng tao na nasisira. Wala ginang ingon niya nga santos, wala gini mabasa. Gidagdagan yung teksto. So medyo wala sa teksto. Ang teksto ngayon gamit, wala ang iyang putana, wala sa teksto. Wala objection bro. Dapat ibase ko niya sa teksto na yang gamit. Iwan ko mo gamit ng santos yun. Pinot ko nga, kung imong kung sinabasa sa... Mr. Moderator. Sa kadali lang bro. Ga-object pa. Ikas. Kung ako counter objection bro nga, dapat kung sinasulat sa 1:23, kung imong gamiton. Kung may nasulat na santos diya, ang nasulat diya, ilang gilistan ang kalwatian ng Diyos na sa magdagwas tao na nasisira, may nakasulat. Why word na santos? Wala, inaot ko nga, ang iyong pangutana, Brad, ibatay sa nakasulat.
Mr. Moderator, counter objection, Mr. Moderator. Ang pangutana nako, Mr. Moderator, nagsukad ra gyud sa iyang gipangyawit paganina. Iya man gipangyawit, ni gamit man siya ning Roma 1:23. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, kay iya man gigamit ang Roma 1:23 aron ipahid niya sa atong larawan mga santos kay Diyos kono. Mao man na iyang teksto, di ba? Pero ang ako siyang gisundan, Mr. Moderator, dapat iyan ning tubagon. Sumala sa Roma 1:23, Brad Kisel. Doon na kabay mabasa diha sa Roma 1:23 nga larawan sa mga santos Dios. Doon na o wala? Tubag, Mr. Tubag, Brad Kisel. Okay. Moderator's time ha. Maog gyapon ni bro kay kaganina bro. Nitubag na mo kaani. Confirmation gyapon niya ani nga verse nga imong gigamit. Naa o wala? Ana lang sa para madali ta. Wala bro. Wala. Wala. Nitubag na siya bro. Wala. Oh, explain sa imong wala. Good for 1 minute. Okay bro, wala yung mabasa bro nga letra por letra nga napoy santos. Although gidagdagan rin ang pangutanan niya. Ang mabasa diri basahon ako ha. Pinalitan nila ang kuwatian ng Diyos na hindi nasisira na isang katulad ng larawan ng tao nasisira. Nga antong adalos kay Diyosan may sumalas Salmo 135:15 nga city. Nga dunay baba, di kasulti, di mata, di kakita. Adunay dunggan, di kadungog. Sa magdagwes, babae lalaki. Sumala sa Deuteronomio 4:15 at 16. Diyos-Diyosan ginasiya. Huwag mabasang santo. Yeah. Idagdagan na yung pangutana kung natupag ang pangutana. Diba, bro? Sige. Kinang disod. Okay. Sunod pa. Pangutana bro. Jay, last na lang ang pangutana ni last na kay wala kay oras. Last na. Kuha na lang. 1 minute na lang nabili mo. Seconds, 60 seconds. Okay. Salamat, no? Imog yung giangkon nga walay mabasa diha larawan sa mga santos Diyos. Sa ato pa, katudeng imong giyaw-yaw paganina nga ang larawan sa mga santos Diyos, sa ato pa lamlam ra dito nimo. Wala din na sa teksto sa Roma 1:23. So baga Moderator's time sa bro. Kaya sila nato ni mga ad hominem nga lamlam ay okay lain man paminahon bro usab lang na nga word kay kuan man ayaw lang na ilitok ning lamlam mura maglain paminahon ning kuan bro mura na side comment na so ato lang ilisan ni nga mga words nga mga laway paminahon bro kay professional man ta diri nga kuan atong debate so go ahead. Okay, salamat bro Eugene. Pasensya. Okay. Karon kay Roma 1:23 kay imo namang giangkon nga wa ay mabasa nga ang larawan sa mga santos Diyos. Karon ang pangutana mao ni. Sa ato pa di ay katudeng imong giyaw paganina, imo ra dito. Wala dito bag, yes or no? Di po. Nagmabasa gis teksto ket sumala sa prinsipyo sa Dios na naigibutan rin. Namatod padre, pinalitan nila ang larawan kalawatian ng Diyos ng larawan kasi sira, nasama sa larawan ng katulad ng daos naos tao nga nasitira. Yang tanos Diyos ani kay Diyosan mo gini. Kay di mo kuno ko ginhawa. Nay baba di ginhawa, nay mata di kita, nay kamot di kahikap, nay tail di kalakaw. So, ang akong gipamulong kanina, sumalagis bersikulo. Ingon sa Dios nga imo buhat og larawan nga sa magdagway babae ug lalaki nga para nang gibutan ni Dios nga cross diha nga para na ribulto Diyosan may nana tanaw sa Dios kay wa maglay certificate anay ipakita nga mo nang santusa una klaro tataw nga sa Dios ko magtumutumo tinuod ang resulti nga ang ribulto sa Iglesia Katolika Romana Diyosan sumala sa prinsipyo sa Dios nga nasa Biblia natubag ang pangutana. Okay, wala na time bro. Wala Wala na. Okay, last to ang pangutana nimo. So salamat kayo sa duha ka mga debater sa inyong nga pangutana og tubag sa panahon. Matod pa ni brother Predator usa ni galamlam nang ayan sa bro nya lamlam bro bungkag na ang tema ni di na makatubag ika ni brother PJ KC Talaba. Matod pa ni tawag aning brother Mitchell Bendilio ato asam to yung comment na wala magkalit dire ani si Kuan
si tawag ani ang Brother Mitchell Bendilio. Ang gidili tanang nililok nga larawan ang inyong gideklarar nga santos inyo na sa Biblia wala gatudlo nga adunay nililok larawan nga santos bakak ng doktrina nga adunay rebultos mga santos. Sorry. Matod ni Brother Julius Tumalon Traya ingon niya tumulon traya doktrina rana sa Roman Catholic Church nga wala magtudlo ang Bible nga magbuhat og larawan ni Kristo. Matod pang Sister Jasmine Moralde Amura butata na. Sige. Paita maglangay bro Jay atong ihatag panahon nimo sa pagguba sa tema ni Brother Yasha Kisel. Go ahead, musugod ang oras. Okay, dagang salamat moderator og sa akong kalahuron nga kaatbang si Brad Yasha Kishel, Judaism Defender. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, ang ako rag yung trabaho dinhi paguba ra gyud sa iyang tema. Wala ko bupabarog og ako apong tema kay di man ko afirmatibo. Ang trabaho sa afirmatibo pagpamatuod sa tema. Ang trabaho sa negatibo pagguba sa tema sa afirmatibo. Karon mga kahigalaag mga kaigsuonan. Bantayin ninyo mga kahigalaag mga kaigsuonan sa iyang tema mga higala pamatud-an ni Kisel nga ang mga larawan sa Katoliko nga naa sa atong altar Diyos ko no o niya sa una niyang saysay giapil niya ang larawan ni Mama Mary, giapil pa to niya ang mga larawan sa mga santos kay para niya Diyos ko no para niya o niya nigamit siya mga teksto sa Biblia. Iyang gigamit ang Exodo Kapitulo 20, versikulo 4 ngadto sa 5. Ako siyang gipangutana paganina mga higala, di man mutubag. Kay matud pa kuno niya nga wa kuno sa tema, unsay wa sa tema? Imo gani ning gigamit nga teksto aron pagpruiba sa imong tema, wa sa tema. Agoy, ayaw anak brother. Kay gigamit ra ba nimo ang teksto aron pagpruiba sa tema? Kay kung wa pa ni estima ay gamit anang Exodo 20. O di ba? Karon sa dugay na kung lugit-lugit nimo kay mulihay man ka, mitubag jud ka noon. Salamat ha kay honest jud ka bisag dugay kang mitubag, no? Mga kaigalaan iyan na yung kung mga higala nga ang gidili des Ginoo larawan sa mga Diyos. Sakto ra ba ang tubag po ni Kisel? Diyos man yung gibawal sa Ginoo? Mga santos atong basahon. Akong basahon sa English Bible. English Bible. Atong basahon. Ato raning hilngon ang mga bersikulo niya. Dili na ta mudagag laing bersikulo kay di man ta afirmatibo. Negatibo ra man ta. Ato raning bungkagon ang iyang mga teksto nga hagbangkag. Dara ha? Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 ngadto 4 sa English nga Bible. Lag-ingon, do not worship any God except me. Do not make idols that look like anything in the sky or on earth or in the ocean under the earth. Don't bow down and worship idols. Unsa di ay gibawal sa Ginoo mga higala? Sumala sa iyang teksto gigamit mga idols. Unsa nang idols? Diyos nga larawan. Wala mo ingon ang Ginoo, ha? Ginoo, do not make image. Wala mo ingon ang Diyos, do not make holy image. Wala mo ingon ang Diyos, Kisel. Ang giingon sa Ginoo, do not make idols. Unsa nang idols? Diyos-Diyosang imahin. Dili kay larawan sa mga santos. Unya. Karon nganong imo man ang gipahid sa larawan ni Mama Mary. Ayaw ipahid sa larawan ni Mama Mary kay si Mama Mary dili man na ang iyang larawan dili man na idols. Wala mami mag-ila nga kanang larawan ni Mama Mary Diyos. Di ba? Una-huna ra na nimo taman Kisel.
Ikara man siguro ni ila anak nga kanang larawan ni Mama Mary Diyos. Ikara siguro ni ila anak Brad Kisil kami wa agmi mo ila nga kanang larawan ni Mama Mary Diyos. Kanang larawan sa Black Nazareno Diyos na. Wala mi mo ila ana oy. Imo ra gyud nang una Brad Kisil. Nya dili pud na mahimo nga naa na sa teksto kay ang imong teksto nagtumbok man og Diyos. Wala mo ingon ang Ginoo ayaw paghimo larawan sa santos. Kay kung ingon pa to ang Dios nga ayaw paghimog larawan sa mga santos kana daog jud ka anang debatiha pero wa man tanan nimong teksto Brad Kisil. Tanan nimong mga teksto nagtumbok ra na sa mga Diyos, sa mga idols. Okay, sunod na to basahon. Nigamit ka Deuteronomio. Di ba? Nigamit kag Deuteronomio nga kunuhay aron paglaban sa imong tema. Gipangutana tiga paganina nilihay-lihay sad ka. Ika barbay naglihay-lihay, ayog lihay-lihay kay imuha man ning teksto. Oh, dapat obligasyon mo ang pagtubag sa teksto nga imong gipanggamit. Dili kay mo gamit kag mga teksto unya dili ka manubag sa imong gipanggamit. May pangwa ka mo gamit og mga teksto para dili ka paninglan. Mao na nga kanang mga teksto nga imong gipanggamit gipaninglan lang tika. Aron pag suta pagtino kung nagsulti ka bag tinuod. Karon natong basahon ang Deuteronomio naa tay Biblia nga nasa tong kamot. Tagalog nga huban. Tagalog nga huban. Nag-ingon nini. Deuteronomio nag-ingon ang Diyos. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin na anumang nilalang na sa langit na sa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sambahin sapagkat ako si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibubughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay isinisingil ko. Mga kahigalag, mga kaigsuuna, ang Deuteronomio nga iyang gigamit, nagtumbok di ay ni og mga Diyos-Diyosang imahin. Oh, Diyos-Diyosang imahin. Klaro kayo, ang gibawal is Ginoo, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Diyos-Diyosang imahin, wala mo ingon ang Ginoo nga ayaw paghimo og larawan ni Maria. Wala mo ingon ang Ginoo ayaw paglarawan sa Black Nazarene. Wala mo ingon ang Ginoo. Ang gibawal sa Ginoo, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Klaro kay nao, mabasa nao. Sa tupak, kanada imong mga teksto Brad Kisil, dili na mapahid. Dili na nimo mapahid ngadto sa larawan sa mga Katoliko. Kay ang larawan sa Katoliko, larawan na sa mga santos. Dili na Diyos-Diyosan nga larawan. Dili na Diyos-Diyosan larawan. Ang naa sa Katoliko Brad Kisil, doktrinahan tika ha. Doktrinahan kita gadyot. Doktrinahan kita gadyot. Ang naa sa amo ang altar o ang naa sa among simbahan, larawan na sa mga santos. Like Pedro Calungsod, like Mama Mary, laraw sa mga santos. Dili kay larawan sa mga Diyos-Diyos. Ana ra na siya kasimpol Brad Kisil. Nya karon, ipangutana ti ka paganina. Kanang teksto nga imong gigamit, do na bay mabasa diha nga ang Ginoo nagbawal og larawan sa mga santos. Ikaw nagyud ang niangkon. Ikaw nagyud mo iniangkon nga wa gyud di ay mabasa ni anak ka wa may mabasa Brad. Wa may larawan di santos o wa man di ay mabasa larawan santos. Unya, imo ning gipahid sa mga santos, imong gipahid ni Mama Mary. Ayaw anak Kisil. Makasala ra ba ka sa larawan sa mga santos anak Kisil? No? Makasala ra ba kang Mama Mary anak Brad Kisil? Ayaw sad. Ang imong teksto nagtumbok manig mga Diyos-Diyosan Kisil. Wa man ni magtumbok sa mga santos. Wa man ni magtumbok sa larawan sa mga santos Brad Kisil. Di ba? Okay, karon. Anihita sa lain niyang teksto mga kahigalaan, ha? Ang iyang laing teksto Roma 1:23. Okay? Ato kunong basahon ang Roma 1:23.
do na bakahay mabasa nga ang larawan sa mga santos Diyos. Okay? Atong basahon ha, Roma 1:23. O niya, paminawag yun yung taman mga higala. Kanang mga naa sa atong comment box, paminawag yun yung taman. Kung kini si Kisil nagtugan bas tinuod. Ha, iya man ang gigamit ang Roma 1:23. Nya iya ra ba yung ipahid sa larawas mga santos? Okay, ato kunong basahon ang Roma 1:23. Kung doon na ba'y mabasa diha nga larawan sa mga santos Diyos. Okay, atong basahon. Nag-ingon din imbes himayao nila ang Diyos nga walay kamatayon, maunahin nooy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat tama sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nagkamang. Wa may mabasa lagi diri Kisil nga ang larawan sa mga santos Diyos. Wa ayo anak Kisil. Wala lagi mabasa diri larawan sa mga santos Diyos. Lahi man ni Kisil. Dili man ni larawan sa mga santos Kisil. Larawan man ni sa Diyos. Mo ni ang mga larawan nga gingos mga pagano. Di ba na Bible studyhan nakataman niya karon kini nga teksto Brad Kisil dili ni applicable sa Katoliko. Kay ngano man paminawag balik. Nag-ingon din Brad Kisil, imbes himayao nila ang Dios nga walay kamata, ila hinong giilisan sa larawan nga gibuhat sa dagway sa tao. Unsa giingon dira sa imong teksto Kisil? Inay himayao nila ang Dios, ila hinoong giilisan og mga larawan. Ay dili man ni mapahid sa Katoliko Kisil. Kay sukad Kisil, wala gyud na mo ilisi ang Dios tungod lang sa larawan. Wala na mo ilisi ang Dios tungod lang sa larawan. Walay Katoliko nga giilisa na mo ang Ginoo tungod lang sa imahen. Wala huna-huna ra gina nimo Kisil. Huna-huna ra gyud na nimo. Pag Katoliko gani Bible studyhan ti ka Kisil. Official teaching sa simbahan, Catechism of the Catholic Church, numero 2132, ang mga larawan sa mga santos, kanang mga holy image ba? Kanang mga holy image, amo ra na silang givenerate, ginarespetuhan. Nya kana nga pagrespeto, pagsimba ang tawag pod anak, pero pagsimba isip pagrespeto o pagtahod. Wala na mo isipa nga Dios ang larawan. Wala huna-huna ra na nimo Kisil. Huna-huna ra na nimo. Karon mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Sama ani Sis of Assisi kini. St. Francis of Assisi. Kini nga larawan Kisil. Kini niila ka ani nga Dios ni o dili? Para nimo Dios ni dili. Dili man ni Dios larawan na ni St. Francis of Assisi. Awa daghan kaayo gipang panuhot din panuhot ra no ang haplasan para mahuwasan panuhot kini larawan man ni St. Francis of Assisi pangutan-a ang Katoliko kung kini nga larawan giilab pa ni namo Dios wala kani amo ni ilang Dios wala Kisil matud pa sa Catechism of the Catholic Church kanang mga larawan mga holy image amo lang nang ginarespeto ginatahod na namo kay larawan man pud na sa mga santos dapat tahuro na nato kay larawan kunas balaan dili kay atong pasipad-an pero never og wala gyud mimo ilang kanang larawan sa mga santos Diyos wala unahon ra na nimo igsoon unahon ra na nimo karon matud pa sa imong teksto gibasa Brad Kisil inay simbaho nila ang Diyos. Ila hinoong giilisan ang Ginoo sa mga imahen. Karon Brad Kisil, do na ka ba mahatag nga official nga libro sa simbahan nga ang Diyos giilisan sa Katoliko tungod lang sa imahen? Basahi ko no ko libro official sa Katoliko kani nga libro nga nagtudlo ang Katoliko nga ilisa na to ang Ginoo Last 2 minutes. sa mga Last 2 minutes. imahen. Salamat Brad. Last 2 minutes. Wala. Last 2 minutes. Salamat Brad. Wala gyud hunahuna ra gyud na nimo Kisil. Panuhot ra gyud daw na. Panuhot na ipahaplas ra na. Okay, sunod. Imong gigamit
ang buhat 17:24. Ato kunong basahon ang buhat 17:24. Doon na ba'y mabasa din nga ang larawan sa mga santos Diyos Diyos. Sige, atong basahon. Dalion na itong basa, Bi. 29 Dalion bro, na itong basa. 29. Kaya hapit na raba ang oras, Bi. 29. Buhat Di 24. 17:29. 29. Buhat 17:29. Okay. Dalion na itong basa. Kaya hapit na akong oras. Buhat 17:29. Nag-ingon din O kay mga anak man kita sa Dios, dili nito hunahuna-on nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan ug plata o bato nga gikulit pinagi sa kahana sa tao. Uy, Kisel, dili ra ba maigo ang Katolikoan ni? Kay wala ra ba mi magunahuna nga kanang larawas mga santos Dios na o Dios na wala oy. Unsay giingon dinhi sa imong teksto? Darao? Ayaw hunahuna nga ang Dios sama sa dagway sa larawan. Hala, wala ra bay Katoliko Brad Kis nga nagunahuna nga kanang larawan Dios na. Wala Okay, oy. time. Wala. Time. Salamat, God bless. Salamat, God bless. Sige. Salamat kayo ninyong duha sa inyong pagpabarog. Pulo ka minuto. 15 minutes pabarog. So, before na to ihatag ang panahon ni Brada Yasha Kisels pagpangutana, di may mga comment section dire. Ato ning entertainon sa kadali. Ikaw na mismo ang gaingon. Matod pang Brother Rald Ponsua. J. Carlo Badenas, ikaw na mismo gaingon nga gisimba ang mga santos aron respetuan kakuyaw. Unsa bay labot sa mga santos diretso ka sa Dios mo sampit matod pang inencheck raman matod di Albert larawan sa santo na bro Kisel og mo eskwela unta bro dili mamayabas. Ni ay komento ni ko Andre ning uban ita daghan man kay ni tanan dire gud di ba to makuan. Okay. So bro, magsugod ang imo ang tawag aning oras pagpangutana bro. Go ahead. Daghang salamat bro Eugene sa imong paghugot sa akong pagpangutana. Brad, unang pangutana bro. Gigamit man ni Okay bro, unang gigamit man nimo ang teksto sa pagnigar sa imong argumento nga matod pa nimo dili ni santos sa Iglesia Katolika. Balik resulti kanina. Sa teksto ba akong gigamit sa Deuteronomy 4 verse 15 Santos Visayas, nabatay mabasa na nag-ingon nga walay labot ang santos sa Iglesia Katolika? Wala. tubag na aagyod. Kay nga naman, kay ang gisgutan, mga larawan man sa Diyos. Pusa, ayaw apila ang larawan sa mga santos. Kay nga naman, kay ang mabasa sa teksto, Deuteronomio, huwag kang gagawa ng larawang Diyos-Diyosan. Niya karon, mo jud apilon ang larawan sa mga santos. Ayaw apila. Kay lahi ng larawan sa Diyos ug larawan sa mga santos. Ang gibawal sa Ginoo, larawan sa Diyos. Gets mo? Kuha niyo? Sunod, pangutana. Okay. Asa mabasa sa Biblia, kanang giingon ninyo nga, ang gibawal nga mga rebulto kanang Diyos. Pero ang rebulto sa Katoliko nga ng santos dili bawal. Asa na mabasa bro? Na dili na bawal ang inyong rebulto diha. Ikay ko na. Darao. Deuteronomio 5. Ang gibawal sa Ginoo, Dios. Wala mo ingon ang Ginoo, ayaw paghimo larawan santos. May mabasa din Musa dili lagi na bawal ang larawan sa santos. Ang gibawal sa Ginoo, larawan sa Dios. Di ba? Mao man ni akong mabasa sa Deuteronomio 5. Sunod pangutana. Mula akong ipangita nimo kanang word nga dili. Na dili apil ang santos, ang rebultos Katoliko nga Dios. Asa mabasa? Manong iputana dili yung teksto na yan. Ningon pa ganina nga walay apil ang rebulto sa Iglesia Katolika kay santos na. Pero putana asa na unsay prueba nimo nga kanang rebulto ninyo nga nasa inyong altar karon nga sa magdagway sa babae ug lalaki dili na Dios unsay prueba nimo? Prueba lagi nako kanay lagi giingon sa Biblia nga ang gibawal sa Ginoo larawan sa mga Dios. Therefore, dili lagi larawan sa mga santos. Di ba? Kaya ang mabasa diri larawan sa Dios. Dapat gani ikaw mong gani mo imupabarog ana.
nga apil ang apil ang mga larawan sa Santos. Ayaw kog pangutan-a nga naibay mabasa dinhi. Ang mabasa Dios dili kay apilo nimo larawan sa mga Santos. Okay? Sunod pangutana. Okay bro, imo nagpayag kanina wa ko namulong ana. Ikaw nag-apil ana gyud. Ang pangutana, kada bang pag-ingon nimo nga walay apil rawan sa mga Santos, mabasa sa teksto o dili mabasa? Tubag. Mabasa sa teksto oban ang pagsabot. Kay ang gibawa lagi sa Ginoo, Diyos ang imahin. Wangon ang Ginoo nga ayaw paghimog larawan sa mga Santos. Dapat gani, ikaw gani mo imubasa ana nga apil ang larawan sa mga Santos kay ikaw ra bay nag-apil ana. Naani mo ang burden of proof. Pero ako ninigar ko nga ang gibawal sa Ginoo, Diyos ang imahin, dili larawan Santos. Dapat basahon na nimo apil ang Santos. O, di ba? Next question. Okay, ningon ka nga walay apil ang Santos, wa ka basa. Basa bro. Ako basa, Objection, bro. Mr. Moderator. Ako basa. Objection, Ako, Mr. objection. Moderator. Objection, Mr. Moderator. No side comment. Okay, bro. Dili siya dapat Bro, mo ala. komentaryo. No side comment sa taan ni bro kay imuhang panahon ron sa pag cross-examine kay Brad Carlo Badinas. So your kuan imuhang role mangutana lang ka. So kung human og tubag ni Brad Carlo Badinas kini ingon naman sa next question. Direct to the point na lang ka sa imong question Sige. para madali. Sige, go. Exodus 24 bro. Na pag-ingon nimo nga wala gyapon apil ang larawan sa Santos sa Iglesia Katolika. Kada bang word nga walay apil ang larawan sa Santos Iglesia Katolika? Mabasa ba sa Exodus 24? Oh, Mabasa. tanawara, ikaw Oo. dapat iki mo basa ana, ayaw ko pabasaha ana kay dili ko afirmatibo. Negatibo ko, tala Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Oh, punta may objection kadali lang ha. Unsa objection? Objection Ako ko. ni una Mr. Moderator. Ako una ni object nimo. Ako'y nakauna. Ako'y nakauna. Sige. Yeah, unsa may concern? Kanina bro, gibadlong ko ni siya nga ay nagigwas tema. Pero iyan ko ingnonon nga ako rin pabarog. Natas pangutana bro. Bisukot ta lang tas imong argumento na imong giguwa sa tema. Nga matod nimo nga wa sa ayon sa bersikulo nga akong gipabarog sa Exodus 20 bersikulo 4, walay apil ang larawan sa Iglesia Katolika. Manang gigukot ti ka. Mabasa ba nga nag-ingon ang Dios diha nga Diyos-Diyosan lamang o walay apil ang ribultos sa Iglesia Katolika? Mabasa dili. Kumbaga, Objection Mr. Moderator. Mr. Objection Moderator, dapat po, na bro. ang burden of proof. Dapat basaho na niya sa Exodo nga apil ang mga Santos. Ako mahinuni ang pangutanon. unsa Wala naman gani kakabasa niya ako himuni yung pangutanon. Di na pwede. Ako niguba ko sa imong tema nga ang mabasa Dios. Idols ba? Ayaw ko pangutanag na abay mga Santos diha. Dili ako mo mo dapat mo tubag ana. Dapat ikaw kay ikaw mo hindi gamit ana nga apil ang mga Santos. Objection, Mr. Moderator. Unsa man na Mr. Unsa man- Moderator? May counter objection nimo. Kadali ha. Kay biporta mo ata gani og kuan. Sige. close time bro. Ikaw mismo nakadug ka ganina nga sinigamit anak ko to ha. Dinikar ni balibad ko kay was tema. Iya joy pabogos ako lang giyona. Karon ako sa Stockton kay mismo sa gigamit na konteksto iya man dugtungan nga walay apil ang Santos. Karon ako sang bukuron bro. Ibatubag na niya. Naaba wala ana. Oh, ibatubag na niya pod. Oh, kay kaniya. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Kadali lang bro. Kadali lang. Sige. Ano lang to? Oh, kaya nang gibug iyam nang gibiyas yung baba ganina nga matod niya. Wa may apil ang Santos, way babasa ba nga apil ang Santos. Wa jud ko mo kana sa kapuran sa ako argumento, wa jud ko mamulungan na. Una ako siyang bukuron. Kaya di ba teksto sa Exodus 24 niingon ang Dios nga walay apil ang Santos nga ribulto sa Iglesia Katolika. Mabasa dili. Una bro. Ipatubag na ko niya na. Ang punto na. Mr. Moderator. Bro, dyan na kay Counter counter objection objection Mr. bro. Moderator. Oh, naagyon Mr. Moderator, naagyon. Di ba Mr. Moderator, timan iha? Kanang Exodo 20 siya gagamit ana. Dili man ko afirmatibo. Dapat siya mutubagan nga pangutana kay iya ra bang giapil ang mga santo diha sa Exodo 20. Ko igo lang ko ninigar nga
kana ang gibawal diha Diyos-Diyosan. Ninigar ko nga Diyos-Diyosan. Dili na mga santos. Ako mahinon iyang pangutanon, Mr. Moderator. Pagkawa niya mabasa diha, wago siya kabasa. Ako mahinon iyang papangitaon. Wa siya kita diha santos niya. Ako hinon iyang papangitaon. Negatibo ko dapat ikay motubag ana. Kay ikay niingon nga apil mga santos, ikay motubag ana asa na. Di ba? Ana ra Mr. Moderator. So, ani, moderators time sa taha. Bro, Kisel, ang imong pangutana, ayaw paghimo nga mahimo kang negatibo kay afirmatibo man ka. Ang pangutana nimo is all about na imo man ang burden of proof, no? O so, haom kay giguba man ni Brad Carlo Badinas, so imuha na siya karong questionon si Brad Carlo Badinas sa iyahang gitawag og presentasyon. Sumala ani, matod nimo ganina, wala man day labot ang mga santos ana. Di ay bersikulo mabasa o nga nag-ingon nga apel ang mga santos ana. Pwede na nimo mapapangutana mag-question sa iyaha. So kung wala kay laing mag-question ana with regards ani, adi proceed ta sa laing pangutana. Sige. Di magkatubag din. Sige. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Side comment. No side comment. Komentaryo sa Sige, proceed para madali ta. Kani ba sa Ayog bali niya. Bro, pwede. Kani bang gingon sa Sanborn City 5:15 Cavite City ang Diyos-Diyosan sa mga nasod adunay mata pero di kita adunay bibir di kalakaw adunay ilong di ginhawa adunay di kadungog tinuod o dili. Tubag. Tinuod yun na nga ang Diyos-Diyosan dunay ta dili kita. O dunay tiil di kalakaw. Diyos-Diyosan ang gipasabot. Dili maigo na sa larawan sa mga santos. Kaya ang gisgutan sa imong tikto Diyos-Diyosan man nya imo jud apilon diha larawan sa mga santos. Unya imo ra ba din kong balihon na abay mabasa diri nga way labot ang larawan santos. Dapat ikay mo mutubag ana nga apil larawan sa santos, di ba? Dapat ikay motubag ana kay dili ko afirmatibo, negatibo ko. Mao na itubag nako Kisil. Way labot ang mga santos diha. Ang gipasabot ana mga Diyos. Next question. Okay. Matod nimo wa may labot ang santos ninyo. Pangutana kana bang ribulto ninyo diha sa altar mo? Makita na dili. Ato bag. Adig yun na kakita pero dili na Diyos. Oh, di ba? Kasimpul na. Dili kakita pero dili Diyos. Dili ra bata nang dili kakita Diyos na. Kadto ding larawan sa kirubin. Kadtong larawan sa naong sa tao. Larawan man to siguro gyud ko dito kakita. Ay sa ko ingna nga kadtong kirubin Diyos pod to. Oh, di ba? Kana imong picture. Makakita din imong picture. Ay sa ko ingna Diyos po na imong picture. Oh, kanang larawan ni Rizal di man nakita Diyos po nang larawan Rizal. Dili gyud. Dili tanan larawan nga di kita Diyos na. Next question. Okay bro. Next question. Sumala sa teksto nga ang gigamit mo Salmo 3:5. Ingon man Dios nga Diyos na. Namakakban Dios ani dili. Tubag, wa gyud mamakag ang Dios, ikaw ra gyud mo'y nasayop. Oh, tubag ha? Wa mamakag ang Dios, ikaw mo'y nasayop. Kay nga naman kay imo mang apilon ang larawan santos. Ayaw apilang larawan san santos. Kay ang gisgutan sa mong teksto, Diyos-Diyosan man Kisil. Moingon kay kag Diyos-Diyosan, aw di gyud na larawan santos oy. Kay kung imong apilon larawan santos, basaha ko no ben, nabay larawan santos diha. Nya imo ra ba yung balihon asa mabasa way labot santos. Dapat ikay mutubag ana kay ikay afirmatibo dili ako angay mutubag ana. Sige, sunod pangutana. Okay. Kani bang sulat sa Roma 1:23? Uyon kani dili. Okay. Ato ba, uyunan gyud na nako ang Roma 1:23 pero di ko muuyon sa imong pagsabot kay imo man ang gipahid sa mga santos, dili man maigo ang Katoliko ana, brother. Kay ang mabasa diya sa Roma 1:23, ilang giilisan ang Dios. Karon pangutana, gibuhat ka na sa Katoliko, giilisan ka na mo ang Dios tungod lang sa larawan. Wala oy. Busa dili na mapahid sa mga Katoliko. Uyunan nako ang Dios. Ang imong pagsabot mo dili na ko uyunan kay nagkatuali. Sunod pangutana. Okay. Okay, next question. Pila ka oras bro? Pila ka oras lang? 3 minutes na nabili nimo. Okay bro. Unsa man ay pruiba niyo bro?
nga kana inyong ribulto nga giingon mong santos diya nga dili Diyos asam na babasa nga kanang inyong ribulto dili Diyos-Diyosan. O tanawara ha, imo na kong gihimo unsa kuno'y prueba, dili lagi ako mo'y afirmatibo, ayaw lagi ko pa prueba ha. Objection. Nga, kay dili ko Yes, afirmatibo. unsa may objection sa kata-time sa ta kadali lang. Bro, Unsa may objection? Iya ka nang gipamulong kanina. Muna yung gigamit pag negative nako nga dili kuno Diyos-Diyosan ang ribulto sa Iglesia Katolika. Iya ginikbalik kanina gud. Muna sukto na ko siya karon. Unsa imong ebidensya nga kanang inyong ribulto diya sa Iglesia Katolika dili Diyos-Diyosan. Imong tubag ko na. Kay imo nang ipamulong gani gisuwat na ko na diri mo. Noon. Tubag. Counter objection Tubag, na wala. Amo tubag na lang ko, Mr. Moderator. Ang akong tubag lagi, ayaw lagi ko papruibaha kay dili ko afirmatibo karon. Negatibo ko. Igo ra kong niguba ana. Dapat ika mo pamatuod ana nga ang larawan sa mga santos Diyos. Di ba? Ana ra nakasimple. Ayaw ko pahata, ayaw ko pangitay unsay ebidensya. Di man ko afirmatibo. Ang ebidensya na ani mo. Igo ra kong muguba sa imong tema. Nga way labot ang santos ana kay Diyos ang isgutan. Next question. Ganun niingon man ka bro nga dili nga wa ni kay puro man niingon magkandili Diyos-Diyosan nga wa ni kay puro ba ato sabto nagtumutumo ra kasing gisulti. O kabaga. Tubag. Dara tubag. Tubag, wag yung ko magtumutumo kay ang mabasa lagi sa imong teksto Diyos-Diyosan. Diyos-Diyosan gani ang mabasa. Karon kay Diyos-Diyosan mang mabasa mo na wala gilabot ang among simbahan ana. Kay Diyos-Diyosan mang mabasa may untag larawan santos. Karon imo naman ko pangayo ang ebidensya. Ngano pangayo man ko ng ebidensya nga di man ko afirmatibo. Ang ebidensya naa sa afirmatibo. Di ba? Next question. Okay. Doon. Kani bang nas Deuteronomy 4:15 bro, nga nag-ingon nga ayaw ko himo sa mas dagway sa larawan sa babae o lalaki. Uyon tinuod ni dili. Tubag, tinuod gyud na ayaw paghimog Diyos. Tinuod gyud na ay paghimog Diyos. Ang gibawa lagi sa Ginoo diha Diyos. Busa ayaw na ipahid lagi sa larawan sa mga santos. Kay nga naman, Diyos gani ang ginganlan diri Huwag kang gagawa ng Diyos ang imahin. Wala mo ingon ang Ginoo, huwag kang gagawa ng mga banal na larawan. Mo nang moingon ko nimo nga ayaw lagi apila ang larawan sa mga santos diri Brad Kisil. Maluoy taong ka ba? Ayaw intaw apila ang larawan sa mga santos. Kay nga naman, kay ang gibawa lagi sa Ginoo diha nga dili ka nga magbuhat Diyos-Diyosan nga larawan. Next question. Okay. Unsa ebidensya lagi nimo kana inyong ribulto diha dili Diyos-Diyosan. Kay Tanaw. mo ipapayag daw di ka pasukot sa imong argumento. Unsa man ka? Ibato na nimo bro. Pinamahay na ibalipat ka sa akong argumento. Wal mosupak ka sa akong argumento natulog na dibaw po ka. Dibaw sa kamunubag. Pangutana. Sa mabasa. Sa pangutana. Pangutana. Pangutana na. Ang pangutanan niya bro inani. The fact na mahayag ka ganina nga dili Diyos ang imahe sa Katoliko sa katatime sa ta. Unsa ba ang imong prohiba nga dili gina Diyos? Mr. Moderator, Moderator, counter objection ko. Kana man kung pangutanan niya unsay pruiba, dili man ako mo'y nagpruiba karong orasa. Ang nagpruiba ang affirmatibo. Kana gong word nga pruiba, ika mo'y mo affirm. Ako dili man ko ang mo pruiba kay dili man ko affirmatibo. Ang akong buhaton negatibo. Ang tubag ana negatibo ko. Ang akong tubag Diyos-Diyosan man pasabot dili lagi na larawan sa mga santos. Okay? Ara na simple Kisil. Next question. Bro, duha ang pagprobo ang pagnigar. Gigamit mo sa negative side. Nigamit ka ganiya sa negative side na kanang inyong larawan diha dili ribulto. Gibalik mo ka kanina. So karon suktong ka sa imong pagnigar. Unsay ba sa imong pagnigar na kanang imong larawan diha sa ribulto nga sa magdagway tao babae lalaki dili Diyos-Diyosan. Mo di ka makas. Sige. Okay, moderator's time. Moderator's time bro Jay. The fact nga namahayag ka nga dili Diyos ning maong imahe sa Katoliko. Unsa ba imong proof ana yod para mapasok nimo nga walay labot anang gipahayag ni Brad Kisil ang maong imahe?
nga Dios ba sa may mong proof ana sige, gyud. sige, sige. Sige, ako na lang nang tubagon, Mr. Moderator. Tingali wala na siya laing nga question. Sige, akong tubag, Mr. Moderator. Unsa akong probe? Ang akong probe, Mr. Moderator, walay mabasa diha nga apil Larawan Santos. Ang mabasa diha, Diyos. Muna akong probe, Mr. Moderator, nga wa gyud apil ang Santos. Kay ang gibawas Ginoo, Diyos ang okay, ayo apil ang Okay, mga Santos. bro. Next question. Last so question na lang taha unang pangutana. Sige. Kay wa man ay kay mabasa di ay. So atong sato nagtumo-tumo ka. Tubag. Tubag. Wala ko magtumo-tumo kay ang mabasa lagi Diyos-Diyosan. Ang walay mabasa kanang imong giingon nga apil ang mga santos sa Katoliko. Mao nay dili mabasa. Pero ang mabasa Diyos-Diyosan. Nya karon ang mabasa Diyos-Diyosan man. Nya imo jud ay isalot diha ang larawan ni Mama Mary, imo di isalot di ang larawan sa mga santos. Diyos-Diyosan gani ang mabasa. Di ba? Naagoy mabasa lalaki. Nya mangutana pagjugkag babae pagyud na. Lalaki na gani ang nakasulat sana pagjugkag asa mabasa nga day. Di ba? Ana ra na siya kay simple. Next question. Okay bro. Ningon ka ganina nga wa may mabasa. Last question. Wala may mabasa ha. Ang imong prueba walay mabasa. So gipot na deka Walay nagtumo ra ba? mabasa mga santos. Moderator, objection Mr. Moderator. Oy, Objection Mr. Sa Moderator. objection. Objection. Ang akong objection Mr. Moderator, dili lang ta niya putlo ng akong tubag. Ang akong tubag Mr. Moderator, dili lang ta niya putlon, maulay akong hangyo. Akong giangkon Mr. Moderator nga way labot ang mga larawas mga santos tungod kay wala siya'y nabasa sa iyang teksto nga apil ang larawan sa mga santos. Mo nay akong prueba. Kay ang mabasa god Dios magod Mr. Moderator, nya apilon jud niyang larawan santos. Diyos gani. Sunod pangutana Mr. Wala, Mr. Tisil. wala na last question naman to niya. Wa bumuta na bro, ni-objection na siya. Wa pa. Lagi. So last question na ni Ron. Last question na. Kani bang giingon sa ano bro? Giingon sa buhat 29. Tinuod ni dili. Ato bag tinuod gyud na nga nagreferido na sa mga Diyos. Ikaw mo isayop kay imo man ang ipahid sa mga santos. Ayaw intawon kol ayaw intawon ipahid na sa mga santos kol. Kay wala ra ba mi mag-ila nga kanang larawan diha Diyos na. Wala ra ba mi mo ilaan na. Sakto nang mabasa ang imong pagsabot sayop. Next question. Last question na to. Mao na to. Okay, so Okay, sige. before ta mo adto sa final rebuttal ninyo, bila ka minuto na? Pwede na 5 bro. Pwede lang 5 lang. Siguro na to. 5. So magpasulod tag bisita dire para mo question sa inyo ha. Pila man ka pangutana inyong gusto ang bisita mangutana. Bro Eugene, pwede lang kumuhangyo Bro Eugene, dili sa ko mutubag sa mga bisita di nga buot mo sulod. Kay musimba ko karong alas 4 ang akong tambungan nga misa. Okay ra ba Bro Eugene? Magaling ni istorya ha bias po paminahon nga si Brad iba sa Yasha Kisel manubag sa pangutana gikas Katoliko unyag naay mga dili Katoliko nga mangutana sa imuhan dili ka entertain. So pwede magpa-entertain ta bisag isa lang ka buok sa imuha. Pwede. Isa-isa lang. Madapas Sige, siguro. isa lang po. Isa-isa. Mr. Moderator, madapas siguro ni. Sige. Sige, Mr. Moderator. Ang itatag pwede kanang naay mo sulod diri ha i-request lang kay para magapangutana diri sa ato ang negatibo. Yeah. Naay usa dire pero dili man maka sulod kay kuan sa pag-request lang kanang gustong mosulod sa unahon sila nato ning mga kuan daghan kay diri nga request kadali lang ato sa ning unahon ning isa diri kay wala pa may laing
kuan. Brada Litoy, i-accept lang ko bro kay dara. So pila man ka pangutana ang inyong kuan ani, ang inyong kuan sa bisita, tulod, upat, lima. Kuha na sa bro, magkuha sa mi. Mo kuha sa mi, mo conclusion sa mi, final conclusion. Sige, final conclusion sa una. Sige bro. Sige, go ahead. Bata, 2 minutes. Go ahead. Ako na. Negatibo. Kaya ako may negatibo. Sige, go ahead. Okay, dagang salamat mga kaigsuunan. No, dagang salamat og sa akong kaatbang nga si Brad Kisil, no, akong amigo pod. Taga Cebu ni siya kanhi. Niya karon ambot asa na ni siya ron. Mga igalag mga kaigsuunan, kamo na lagi magtimbang-timbang mga kaigalaan, no? Kamo lagi magtimbang-timbang. Iya din kung gipangutana nga naa ba kuno koy mabasa nga way labot mga santos. Ha? Na ba kuno'y mabasa nga way labot mga santos? Dapat ikay mutubaga na ba'y mabasa diyang santos. No, kay ika may afirmatibo. Muna mga higala, no, mauna mga higala nga kana nga pangutana saag na siya nga pangutana. Pero ako siyang giingnan mga igsuon, kay nangutana man siya unsa kuno'y akong prueba nga dili na mga santos, way labot ang mga santos. Ang akong prueba tudaan ang gibasa niya nga teksto. O sa may teksto nga iyang gibasa. Ang teksto nga iyang gibasa, ang gibawal sa Ginoo mga Diyos-Diyosan. Busa kay mga Diyos-Diyosan pasabot, awa lagi labot mga santos lagi. Sama guna pananglit hama, duha ta og example, halimbawa, pananglitan. Sama anang Casillas ba, CR. Gibutang na gud diha gud. Lalaki. Kasuwat ta diha, lalaki. Unya, mangita pag yung kadihag mabasa nga dili lalaki, ha? Mangita pag yung kadihag mabasa nga dili lalaki, lalaki na gani. Ya mo sud ka dihag panglalaki, ikaw babae ka. Ya mo sud ka dihag panglalaki. Uno ingon pag yung ka, oy pwede ra siguro ko musulo diri oy sa CR nga panglalaki kay wa may mabasa nga dili pwede babae. Still pa din na pangitaon nimo ang word nga dili pwede babae, nakabutang na gana diha. Nakabutang na gani diha lalaki, pasabot lalaki gyud na. Ayaw apila diyang babae. Ana sana mga kaigalag, mga kaigsuonan nga ang mabasa mga kaigalaan, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahen. Pag ingon gani huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahen, therefore walay labot lagi ang mga santos nga larawan. Walay larawan, walay apil ang mga larawan sa mga santos. Kay ngano man kay ang gibawal sa Ginoo, Diyos-Diyos ang imahin. Sa English pa, idols. Kung saan ang idols? Diyos-Diyos ang imahin. Pag ingon ganig Diyos-Diyos ang imahin, ang natural mangutan lang pa di ka, asa mabasa diha, why appeal mga santos. Diyos ang imahin gani. Mura rago nag-CR ba? Mura ganig CR? Gibutangan na gani naglalaki. Ya mangutan na pagyug ka nga, nay mabasa diha nga dili pwede babae. Lalaki na gani. Ya mangutan na pagkag, nay mabasa diha nga dili pwede babae, mo CR. Dili na mistil pangitaon ni mong word nga dili pwede babae. Lalaki gani ayaw gigsu diha. Nay mabasa diha CR para sa babae. Nya mangutan na pagyug ka diha nga asa mabasa nga dili pwede lalaki. Mindset ba? Mindset matod pa ni RJ Villa. Mindset? Pagkabasa diha nga dili CR para sa babae. Nya mangutan na pagyug ka diha nga nay mabasa nga dili pwede lalaki. Di ba? Ana na siya ka-simple. Ang mabasa sa imong teksto, Brad Kisil, ang mabasa sa imong teksto, idols. Dara basahon na to ha, Exodo Kapitulo 20, versikulo 4. Nag-ingon din hiyo, in English nga Bible, do not worship any God except me. Do not make idols. Kanading pag-ingon sa Ginoo nga dili ka magbuhat og larawan, idols ang gipasabot niya na. Ang gibawal sa Ginoo, idols. Diyos. Na karon kanang mga larawan.
kanang mga larawas mga santos Diyos di na. Ikaw ra may nag-ila Diyos na pero kami wa mi ila Diyos na oy. Kanang larawan sa santos ang pag-ila na mo ana niya larawan sa mga santos. Wa mi mo ila nga kanang lawan Diyos na. Sila among Diyos. O Diyos na namo. Wala oy. Niya karon. Do na patay lang basahon. Kining naa sa Deuteronomio. Oh, katong Deuteronomio nga imong gibasa, katong Deuteronomio 4, 15-16. 1 minute, 1 minute. Bawa di si Ginoo diha Brad Kisil. Dili de larawas mga santos. Dili de larawas mga santos diha Brad Kisil. Ang gibawa di si Ginoo pamisila. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin na anumang nilalang nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Sa tupa, ang gibawal ay sa Ginoo Brad Kisil, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Sa Diyos-Diyos. Wala mingon ng Ginoo nga ayaw paghimo og larawan sa mga santos. Ayaw paghimo og larawan. Ang gibawal ng Diyos-Diyosang imahin. Diyos-Diyosang imahin? Mao na mga kaigalag, mga kainan nga ning atong katbang karon nga si Brad Kisil. Pulos ra gyud ni iyaha butang-butang. Iya ra gyud nang hunahuna nga kanang larawan sa santos, Diyos kuno na. Sir, Time. Diyos nang larawan sa santos. Okay, salamat. Time na. God bless. Brad Kisil, salamat. Salamat. Okay, bro, 5 minutes sa imo ha bro para Okay, mahumanta. salamat, Eugene Gapo. Daghang salamat dong sa imong pagnigar, paglibatan na ako rin amigo sa sauna. Bro. Oy. Bro, Eugene. Aman. Eugene. Pwede ko mo bro. Pwede lang ko mo bro. Kay musimba pa ko bro. Sige. Pwede. Okay lang dong. Okay lang. Paglibatan lang ko. Out Okay, sa bro, out. bro Kisil, salamat bro Kisil. Salamat Sige, bro bro, Kisil. God bless. Salamat bro Eugene. God bless. Og sa Salamat bro ha. Sige, Sige, bro, sige. dayon bro. Why bro? Amping. Okay. Napos ribatal mga igsoon sa pamahayag sa tungkat pinanggang katbang na si Carl Badinas sa iyang pagnigar sa akong pundasyon nga gibase sa pulong sa Dios. Ako siyang gipangitag ebidensya kung asa mabasa nga kanang giingon nimo na ang ribulto sa Iglesia Katolika Romana dili Diyosan, wala sa ipakita. Ang gitubag niya puro lang opinion. Yang gigamit niyang pagtubag, moro po na kontekstong gigamit. Muna nga ang atong katbang wa yung kaguba megsoon. Kay sa diyan gipangutanan ako siya sa konteksto sa Deuteronomio 4:15, uyon ba kaini? Uyon mo kuno siya. Tuwa siya maguba. Nitabang siya palig-on. Nitabang siya palig-on megsoon. Kaya ngayon uyon man kuno siya nga kining tekstong gigamit nito tinuod. Ya karon kay giingon diri nga giingon ni mga teksto nga ayaw buhat og larawan sa mas dagway babae lalaki. Kay kana Diyosan. Ikunik man ako sa Salmo 135:15 27. Niya ako sa gipungutanan ni Salmo 135 Versículo 15 at 17, tinuod ba ni? Tinuod po kuno. So, klaro tatabig soon nga, ang atong kaatbang, wa gid siya kaguba. Gani, nagpalig-on pa. Sa akong argumento, lagi paparong. Karon, ako sa gipungutanan sa Roma 1:23. Nga bro, naba kay pasa niya na walay apil ang ribulto sa Iglesia Katolika. Pero kaya gitubag. Uyon mo kuno siya. So, nagpalig-on na po siya mag-isong sa teksto akong ipanggamit. Kay, kung basahan na nimo, Roma 1:23 mag-isong, matupatri, at pinakita nila na ang kuhatian ng Diyos na hindi nasisira kasi nagtulad ng larawangan ng tao na nasisira. Yung uyon man siya ani. Yung may giingon diri nga walay apil ang Iglesia Santo sa Iglesia Katolika. Iya mang dagdagan. Nya karon kung ako sang
Kung di sa matubag, ako po rin afirmatibo. Dapat komunigar ka, naka-ebidensya. Di kami ngon nga dili, di kayo ngon nga madili, kung wala ka ebidensya, kaysa korte may suon, ang gitawag nagtumutumo. Ang tumutumo may suon, kung ipagsultis dili, tinuod, so bakakon. Kung ang bakakon mga isuon, dili makasulod sa langit, wala sa Revelation 21:13. Wala dili kayong magnigar sa itong kaatbang. Tingnan naman, wala siya munigar may suon, nagpalikon siya. Gani ako sa putanas ako mga teksto nga gawa ni City 29 tinuod man ni tinuod man kuno so klaro tato ni suon nga wagid siya mo guba sa akong argumento unya like ingon diri sa ano mison ingon diri sa Deuteronomy 4:16 baka kayo'y magpakasama at kayo'y gumawa sa inyo ng isang larawang kinanduan, nakawangis ng alinmang larawan, nahawig ng lalaki at babae. Oh. Nagbawal ang Diyos, magkuha, nagbulto, larawan. Yanaaman ilang altar, bingan na nagsantos. Sila rapo'y nagalangalan nga santos na. Huwag yun mingon ang Diyos, anang kanaripoto niyo katoliko, santos na ha. Huwag yun. Sila mismo may suon, ang tawag yung self-serving. Wala na mong at tanaw anas Diyos ng mga ribulto ninyo, Diyos-Diyosan. Sumala, sa Salmos 135, versikulo 15, ngadtos 17. Gani ako siyang ibutan na kanina, bro. Makita ba na inyong ribulto niya? Yan kung sa di ko, no? Kumulagi. Kung na Diyos-Diyosan, kay naimat pa, di ka kita. Naidunggan, di kadungog. Dunay tiil, di kalakaw. Dunay kamot, di kahikap, di kalihok. Na ilong di ka ginawa. Yang tawag sa Diyos, anak, dini ako ang magsuon. Teksto gini. Sumala sa Salmo 134, iti. Matod pa niya. Ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa ay pila ginto gaya ng mga tao. Sila'y may mga bibig, hindi magkasalita. Sila'y may mga mata, hindi makita. Sila'y tiil, di kalakaw. Last 1 minute. Watay mahimon magsuon. Ya, kadang bansa niya, apil bang Romana? Kaya nga, iglesia ng Romana, kaya Roman, apil ani, Roma 1:23. At pinalitan nila ang kalwatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira. Tapos inyong altar, mga ribulto mo na, yung inyong ingalag, kamukha mo na pinangan na santos na. Ya, karon, ang tanaw sa Diyos na Diyos-Diyosan man ginang tanaw niya na, huwag tayo mahimunan mo. Una ang atong kaakbang, siya yung pagdigar, palpak, nagdahon ko, bulldozer, ang kita nabig suon siya pag-gibuba sa akong argumento. Uy, inguram na advice, lawa-lawas taka, may suon, ako lang kiwara. Wa kaguba ka itong kaakbang. Di ko sa pundasyon sa pulong sa Diyos. Kaya masukad nga ang ribulto nga naas altar sa Iglesia Katolika, mga Diyos-Diyosan, sumala sa Biblia. Klaro tato, napribahan ako. Wala kini maguba. Ni Badina. Ano man, ang mga teksto nga gamit iyang giyunan. Dili ko tanang kanina pag Exodus 24 tinuod ni. Okay. Time. Palikod. Bro, Time. So bro, salamat kayo bro. Naatay mga bisita dire bro. Wala may laing dili katoliko manulod dire. Ako ni tagaag panahon sa pagpangutana una kani si Nay Pikas si Ako bro, aning tapad di brother Jojo Tigilo bro. Tingog daw bro. Bro, may hapon bro. Si brother sige. John Michael ko bro. John Michael, bro, pakisabi pila ka pakayan pangutana imo ha gusto bro Kisel kuan tulo or 5? di, tulo-tulo bro, tulo-tulo lang para malingaw sila. Tulo-tulo sige, lang. sige, sige. Sige, unang pangutana bro John Michael. Okay, unang pangutana. Sumala ba bro sa Isaias kapitulo 44 bersikulo 17 miingon mga matod pa diri ang sobra ni ini himuon niyang usa ka Dios iyang Dios
mulod siya ni ini ug musimba ni ini, magampo siya ni ini ug muingon, luwas sa ako ka ikaw may akong Dios. Ang pangutana nimo, duna ka ba'y mabasa sa panudlo sa simbahang Katoliko nga nag-ingon, luwas sa ako o rebulto ni Maria ka ikaw ang akong Dios? Duna ka ba'y mabasa na bro? Wala. Basi bro, utara ka basis kung topic ta. Di mao man na inyong tema bro. Mao man na inyong tema pamatud-an nga Dios nimo. So mao nang nangutana ko nimo. Nangutana ko nimo nga matud pa sa Isaiah 44:17 ang Dios mao kana katong larawan nga giisip ingon nga Dios. Akong pangutana nimo, duna ka ba'y mabasa sa panudlo sa simbahan Katoliko nga giisip namong Dios ng mga larawan ni Maria, ni Jose ug uban pang mga santos? Okay bro. Tubagon ako Brad. Ang tubag Brad, ang tubag. Wala ko Tubag. kayo bro mo ang tubag. Wala ko kayo wala ko doktrina. Tubag ko tika basis ito. Ibatot pa sa Diyos ko, kanang pagbibulto sa kawat buwan. Pagbibulto sa larawat sa ng babae. Magkulit ka niya, sugod niya, ayaw magkulit. Pero, tanaw niya, Diyosa na. Tumala, tanpo, dito na ito, natubag ka, Brad. Okay, okay, Ikaduha ang follow-up question. pangutana. Okay, follow-up question. Matod nimo, wala ka kabalo sa among panudlo. So therefore di ay bro, nagbutang-butang lang ka namo nga Dios ng among mga santos o mga rebulto sa mga santos. Tuwa man day ka kabalo nga gitudlo ba sa among simbahan nga Dios sa mga santos. Sa ato ba bro, nagbutang-butang lang ka. Tubag, wala bro, kay bumalik sulti sa Diyos, bro. Tubala sa Talmud, 135, Versiro 15. Nga doon na kuno'y ba, di kita, doon'y mata, doon'y ba, di kasulti, doon'y mata, di kita, di dungan, di dungan, di dungan. Yung sa magdagway sa larawan ng lahat ko ba, muna nga, ang tanong, ang nagpulto, Diyos sa Diyos, nagibasig na ako, sa teksto, sa prinsipyo, sa Diyos, nagsumalas, alam ko ba rin, kumatiyaman, di magsumalas sa doktrina. Okay. Last pangutana, last. Okay, last question. Pwede ba ko pwede ba ko mangayog pangalan sa bisan, pwede ba ko hatagan ko nimo bro og at least 5 ka pangalan sa mga Dios nga gitumbok diha sa Biblia? Ito bro? Pwede ba daw kuno, hatagan ko nimo at pangutana niya bro, pwede ba daw kuno ka makahatag bisag 5 lang ka buok ngalan sa Dios nga gitumbok diha sa Biblia? Di bro, problema kung tubag siyang pagkutana bro. Ang ingon diri mo sa Diyos, ang ingon diri bro, nga ayaw mo magbuhat og larawan sa magtagway sa tao, lalaki o babae. Kay para niya Diyos sana. Kung siya nagngaan diri. O pag ingon ayaw gyud kay sa tanaw niya nagbuhat ka na. Diyos niya sa tanaw. bro Eugene, Oh. bro, pwede ko muhangi og last question bro, isa na lang gyud bro. Sige. Pwede ko mo- Kuan mo gud bro. Nangutana ka, pwede ba makatumbok siya? Ang ingon niya, wala may gihinganlan. So di gid niya matumbok kay wala gihinganlan. Okay, pwede ko bro maka last question ka jud bro. Pwede ba ko makahangyo bro? Isa ka pangutana. Sige. Okay. Matod di mo pastor nga Di ko bisan pastor, unsa nga larawan. Dito basta. Sige. Okay. Matod di mo bro nga sa bisan unsa nga larawan sa babaeng lalaki ang gibawal sa sumala makakara sa Biblia. Sumala sa Ezekiel kapitulo 44 bersikulo 19 nga ang templo sa Dios dunay larawan sa tawo. Kanang tawo bro, babae babae man o lalaki, doon na may larawan sa tawo. So therefore ba nagkontradict ang pulong sa Ginoo kay matod nimo gibawal ang bisan unsa nga larawan sa babae ug sa lalaki apan sumala sa Ezekiel, sa sulat ni ang propeta Ezekiel doon na may larawan sa tao. So therefore ba nagkontradict ang Biblia? Last question na unta matubag. Wala bro, kay katong larawan sa isip ko, dekorasyon man to. Wala mo sa altar. Ang topic na kamo sa altar. Nasulat to siya bro. Nana sa Ezekiel 41:18-20. Nagisulat sa pader. Wala sa altar. Ang tabi na ko, ang devoto nga nasa Iglesia Katolika Romana, dikdutan. Okay. 41 de bro. Sorry bro, nakalimot ko kanina 41 de. Sorry. Alam ko yan bro, alam ko yan. Okay. Last Okay, salamat kay bro. Balay to, Bro. balay. Okay bro, salamat kay bro. Remove
remove dia bro kay napay gustong mosulod basig mangutanan o mga dili katoliko. Ako nalay manubag ani. Sige Wa bro. man yung Salamat may kayo bro. Salamat kayo bro. sige. Maingap Sige po. sige. Salamat, Brad. Okay, bro. Brother Jojo Tigilo, wahid sa imong tulog ka pangutana, bro. Daghang salamat kayo bro Eugene. Mangutana ko ni unsa tayong ngalan Kisel? Okay, Sir Brad. Sumala sa kuan kini bitaw nga gidili pagbaton og larawan og Dios sa Exodo, yun naman ay gipuntingan nga nagpaka-Dios tinuod. Kini si Molok og kini si kuan Tarot og kini si lang Diana. Supakon ba nimo nga mao ni Dios? Wala, bro. Base lastima, bro. Wala na pumayag na ng anak kay ano. Ang topic ko. Wala mo kung pumayag. Dios man Wala mo kung Diyos. Dayana, wala ko na mong naganina. Bubasay ka sticks ng gamit na ko. Balik. Oh. Okay. Ang Di, bro. tema manggod. Ano? Ang tema na to dre Diyos. So, Diyos. Oh. kana dimension ni Brad Jojo, mga ngalan na atong giilang nga Diyos sa unang panahon. Okay, Old bro. Testament Ang topic ba? na ko. Okay ha. Ang topic na ko, dili Diyos-Diyosan sa unang panahon. Ang topic na ko, ribulto, Diyos-Diyosan, nga nas-alta sa Iglesia Katolika Romana. Naligi na siya. Sinaw ko nga, battery po sticks itong gamit na ko. Wala bro. Ang yun na ko, para madaling yung pagkutubag ka na. Alam mo, dahil atong, Salamat. walang pumayag ka na kanina. Wala pumayag ka. Diyos-Diyosan sa unang panahon. Wala daw, bro. Ang gipuntingan manggod ni mga Diyos manggod. Lagi. Ining sa unang Di, hari. ani bro, ayaw kong gi-probe bro. I-probe niya nga ang mga imahe sa simbahang Katoliko ug mga rebulto Diyos para niya. So, Oo. well, kana la diya lang ta focus. Kita focus. Mabutas babilon diyan eh. Sige, sa duha nga pangutana. Sige, Brad. Salamat po. Kining pagkulit o larawan nga gisugo sa Dios na amo ni ba na mata apan sinalsal nga gisugo sa Dios sa Exodo 25:18. Diyos bani o dili? Kanang kirubing bro. Kirubing. Oh, gisugo sa Ginoo nga pahimuon og kiruben nga mga bulawan o sinalsal. Sinalsal gani kinulit dalak ulit na. Diyos bani dili. Walang kumayag na ganyan. Bro, balik lagi. Kaya yung larawan di ba iskutan na to. Dili yung kirubin. Huwag kumayag kirubin kanina. Oh, Kirubin kanina bro. Layo kay, ay mo buta na. Layo kay estima. tawas man ka. Sistema. Oo, huwag mong gamit. Base lagi sa teksto o sa tema. At turo ka dito. Ay, abot kirubin. Eh, anghel pa to. Anghel man to nga, nagpuan. Nagsugat ang naw. Sige, Oo. ay di wag gyud ka katubag. Papunta na na. Ikatulog pangutana. Oo. Last. Kining ang Dios nagkulit og larawan sumala sa basa nato sa Zacarias 3:9. Nagkulit siya og larawan. Ang Ginoo may nagkulit diha subangan ni Josue. Diyos bani o dili? Basa ko bro. Basa ko do. Zacarias. 3:9. Basa ko do. Basa. Basa ko do sa karoto da. Karoto mo tari. Basa sa. O sumala sa atong mabasa ha 3:9. Kay aniya karon ang bato nga akong gipahimutang sa atubangan ni Josue sa ibabaw sa usa ka bato mao ang pito ka mga mata aniya karon gikulitan ko kini og kinulit Diyos ni o dili Oh, bato mo nila bro. Klaro di bato di ay. Bato. gikulit niya O lagi. Huwag ko maingon nga. Bato mo na siya. Ako rin ko lagi nga supay kas buhay ka itong bato. Balik kasi yung idoktrina. Kaya akong gipunto bro. Bro. Nakulit naglarawan Bro. Di ba ni bro? Nakulit og larawan Diyos baning gibuhat sa Diyos o Bro, balik stima. Bro, abot kag bato. Diyos. Ang topic na to lagi. Akong ipamatudan. Ako ipamatudan nga. Inyong report to. Diyos sana siya. Diyos sana siya. Una siya. Pero ayaw abot ng bato nga huswi. Huwag ko magpunto ni huswi kanina. Huwag ko magpunto ang teksto kanina.
Bakit ka sticks to lang? Ang akong pangutana, wala ko mangutana nimo bahin sa Katoliko. Ang akong likuan ba, i-probe na ko kung kini bang paghimo og kulit o paglarawan, Diyos ba ni? Kaya mismo man ang Diyos nagkulit og larawan. Sige, Diya, bagot, ba to? bagot na lang ka, bro. Diyos na bro, imo nang simbahon. Bato mo na, mura ba na inyo haba? Sa magdagawin sa tao, ikulit ninyo, sa magdagawin sa tao, yung inyong gibagsagan, larawan ni Maria, larawan ni Jesucristo, mga apostolis, yung inyong giludluhuran, o yung iprosesyon, yung larag mga bulak-bulak, idagtag kandila, muna gid sa Diyos, dali ka maghimo anak sa magdagawin sa tao, babae. Kaya tanawan ni anak, Diyos-Diyosan gina siya. So, bakit? Salamat, dili ko mo lapas sa balaod nga gihatag nga sa kuang nga pagpangutana nga tulo lang sa question. Salamat, bro. Pero klaro ko Sige, ang pangutana. Direto sa pikas. Ato na lang ni O bro, Sa mga kaupo. last na lang ni si Bradley Toy kinakoy lakaw. Tulog ka pangutana bro. Salamat kayo. Sige, go ahead. Bro Eugene. Oh. Pakiklaro daw sa tema. Palugos tema. Pamatud-an niya nga ang larawan sa simbahang Katoliko na as altar, Diyos, sumala sa Biblia. Klaro na ako. Ito bro, akong palikon. Akong pamatud-an nga ang Revoltos Romano Katoliko, Diyos-Diyosan sumalas Biblia. Muna topic. Walay altar nakabutang. May altar. Oh, nasa altar. Ano? Klaro na ko asan na altar sa panimalay saan. Akong pamatud-an nga ang mga larawan nga naas altar sa Romano Katoliko ay mga Diyos, sumala sa Biblia. Okay. Unsa may altar sa simbahan o sa panimalay? Bisa asa bro? Naman panimalay na altar simbahan. Asam ni altar. Bisag asa daw, bisag asa. Oh, basta Katoliko. Basta Katoliko. Bisag asa. Oh, basta Katoliko. Ang simbahan sa Katoliko. Kulay revolt. Atong Santo Niño, dagang edito. Ha? Nakita ko atong Santo Niño. Nasibo ko. Wala sa altar. Bawal na ibutang sa altar. Naa bro, parin-parin dito, nas kilid, nas altar, na dito sa Santo Niño. Nasibo ko. Altar man ang isgot ang altar man. Di ba altar? Simbahan ko man. Wala altar sa simbahan ka. Wala revolt altar sa Basta sacraments na. adi altar bro, dako lang ang nagpabutang sa kilid dito. Atubangan. Altar. Dito Dito sa altar. Basta, ang topic mo, generalize man. Iglesia Katolika, Romano Katoliko. Ang larawan. Lagi, ikaw na ako kay ako lang giklaro kay ang Basta di ba tawag Oh, Opo. pabitaw ng Putana. general. O pangutana ko. Unang pangutana ko. Una. Imong pagsabot, base sa imong pagsabot basta ibulto nga nasa simbahan larawan sa tao. Kaya base sa imong pagsabot, base sa imong pagsabot. Basta larawan sa tao nga nasa simbahan, Diyos na. Tama ulit. Sige, balik pasabot. Usbon ako ha. Base sa imong pagsabot. Sa imong panabot ba? Sa imong panabot. Base sa imong pagsabot. Pumunta na gani, pumunta na. Base sa imong premise pa man na. Base sa imong pagsabot. Base sa imong pagsabot. Basta ba larawan sa tao kaya nasa simbahan, Diyos na. Okay bro, di akong magsabot na bro. Kana inyong ribulto diya sa Iglesia Katolika, di akong magsabot na. Sumalag na sticks to nga sa Biblia. Naningon ang Diyos, ayaw ko maghimog larawan na sabag dagwes tao, babae. Nya kana baon naman ni baon yun diya. Nay mata di kita, nay dunggan di kadungog. Nay baba di kasulti. Nya ang tanaw sa Dios ana ayon sa Salmo 145:17, Diyosan. Wala man ba ang pangutana, wala na. Kasi na akong pagsabot. Base sa teksto nga akong gigamit. Di lang akong pagsabot. Bro, pagsabot na sa Biblia. Kaya ba na sumalas Biblia? Ano na siya? Okay, kadua. Kaduang pangutana. Mm. Kanang
Kanang Ezekiel 41:19, larawan man sa tao nga nasa simbahan. Larawan na, kinulit na. Kana ba Diyos, kategori ka lang. Pili. Unsa bro? Karat-karat. Kana ko nung larawan nga naa sa Ezekiel, nga naa sa templo, Diyos ba na o dili? Di bro, Ezekiel, karon teksto. 41:19. Kanang 41. nasa Ezekiel. Okay bro, kanang nasa Ezekiel bro, nga nasa pader drawing, kina kulit gi-drawing rin na bro. Nay do ka leon diya nga duhay, nay cherubim diya nga duhay now. Nabasa ko na kanina. Lalali, ang pangutana, kanang larawan sa tao diya nga naman sa sulod sa templo, Diyos ba na o Diyos? Kategori ka. Larawan na sa tao. Okay kada bro, larawan na sa tao siya. Pero ang gipunto ninyo, inyong ribulto. Kaya namas yung team ko, giluduran na ninyo. Nagpunta og kandila. Ang tima bro, ang tima wala yung load sa tima, larawan ra. So ayaw pag kuno load. Ang akong pangutana, kategori ka. Komentaryo, ang inyong trabaho bro, pumuntahan ka. Pumuntahan na lang, itubak ka lang ka. Paluap ba? Ay, sopak. Ay, lagsopak. Ang trabaho mo, pumuntahan na lang. Oo. Pumuntahan na lang bro. Itubak ka lang ka. Katuloging, balik ko na ba? Katong Ezekiel 41 bro, 18:20. Nas bala ito, wato kulita, gidrawing. Gidrawing to padir. Nay kirubin duhay naong, napoy dagway sa tao, gidrawing, was altar to, nas padir. So, Ikaduang, last ka pangutana. last bro, last. Wala. Tagkabagpangalan sa pari, isa lang kabuka, tagkabagpangalan sa pari, nagtudlo ka ng mga larawan sa Katoliko, mga Diyos. Unsa bro? Makatag ka o dili? Ito bro, Tagkabagpangalan. Lagi kay mato ni ko simbahan sa Katoliko, dapat gitudlo na sa simbahan Katoliko. Pero nang pangutanan ako kay kung kana panudlo kanay mong ipamato is panudlo sa simbahan Katoliko, hatagi ko pangalan sa pare nga nagtudlo ka ng mga larawan sa simbahan sa Katoliko, mga Diyos. Ito ba, Pangalan isa lang ako isa-isa. Ito ba bro, ang topic bro, sumalas Biblia, di nyo sumalas doktrina ninyo. Oh. Di ba kayo sa magkakatoliko di Wala di ba bro? naggamit sa Biblia ang doktrina na. Alagi, doktrina gina ninyo kay inyo harana. Pero Sa pumutana, balik sa pumutana, wala di kayo mahatag ang pangalan. di kayo ang topic sumalas Biblia man. Pero wag kayo mahatag ang pangalan bisa isa lang kabuk pare. Sa mag-topic o pangalan sa pare. So ang imong bukutan na out of topic na. Oh, alam ko guro ya, bro. Alam ko guro ko nima bro. Ito ba na gyapon nga ang topic lagi sumalas Biblia. Mo ginako agad. Wala ta pagutras pare kay O sige, bro. Sumala. Bro, Eugene, isa lang ang last. Bro, si Eugene. Oh. Ha? Last na lang. Ano kay nakoy lakaw, emergency kayo. Sige, guide. Hatagi ko og teksto sa Biblia, mabasa word for word ang mga ribulto sa simbahan Katoliko, Diyos. Okay bro, next na dahan. Ano, apilo ng basa Romano Katoliko? Dito Oh, supernatural. Malastima. Sige. Malastima. Ang word Catholic bro, universal. Iman ina, mo yung doktrina. Karon, ang demonyo, universal pod, Katoliko. Ang demonyo, naghimo pa larawan, naghimo. Sumala sa Pinediag 12:9, 13:14. Nya mabasa bang Roma? 1:23, mabasa. Nga nagpalitan ng himaya sa Dios, sama-sama dakoy sa tao. Oh, nya kaning dakoy sa tao, gidili man ni kay maghimo ang Dios ani. Sa tanaw sa Dios ni ribulto, Dios-Diosan. So klaro og tataw, mabasa litra por litra nga ang ribulto sa Iglesia Katolika Romana, sa Romano Katoliko, Dios-Diosan sumala sa prinsipyo sa Biblia. Tubag na bro. Bro Eugene. Bro Eugene. Wala ka bro yung tao bro. Wala ka. Eugene. Malangan ka kay pangutan na tuduli kay. Watay mahimo. Sige, wa naman tay igong oras kay emergency kay na akong lakaw karon. So, salamat sa inyong duha, salamat sa tanan nga naa na nagbiyo atong live hangtod susunod nga higayon. Unya gabi mag-live ko, pwede ra gyapon mo makasulod. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
katong mga bisita nga gusto makasulod wa gyud kay emergency kayo. Salamat kayo sa inyong panahon. Aksyon Katoliko Live. Straight to the point.